Nagsunod ka ba sa programa sa PBCN o Philippine Benevolent Christian Missionary? Sugod karong adlang Domingo, Setyembre 15, tuig 2019, o sa musunod na matag adlang Domingo. Ipatas-an na ang ilang oras sa pagsangyaw sa kaminan sa Kristohanong Kasuguan. Gikan sa naandan na alas 12 sa udto paingon alakuna sa hapon, kini gihimo na karon nga alas 12 sa udto hangtod alas 2 sa hapon. Mas taas na diskusyon, mas daghan ang mapupo nga leksyon. Upan nila ni Reverend Charlie Winyo o mga kauban. PBCN sa RPN DXKO Teleradyo, matag Domingo, alas 12 sa udto, hangtod na sa alas 2 sa hapon. Mga kaigsonan o mga mahal namong tigpaminaw sa inyong pagsunod nining programa sa PBCM, Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Persia Incorporated. Kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, magapanghinaot nga niining programa sa mga langit ng landag sa kinamuhi na kapag paluna na kamo sa inyong tagsa-tagsa ka nahamutangan para sa tugtinguha nga inyong mapakalingugan ang makamaturan nga kini makapagatod ka nato sa kaluwasan. Sumala sa mga pagtulo ni Master kanamo o ingon man usab sa pagpamatod nga gigamit lamang ang mga nakasulat sa Biblia. Pero sa mga paggamit usab sa mga basahon o libro o referensya, gigamit dili sa tumong o tingwa nga para supakon ang Biblia. Usa, ang mga paghinaot nga nakamo sa kabaskog sa inyong mga panglawsab para mahimo kita nga magamit o puhunan yana sa pagtulutimbang sa among ipadangat ng mga kamaturan. O sa pagpaybalo sa pagpangamusta sa tanang magkaigsunan nga nagsunod gulon na binadya sa PBCM compound. Kumusta ka ninyo ang Brother J.D. Itkila usab sa dapit sa Tagulong ni Samis Oriental. O kanunay usab namong ipaybalo sa tanang mga kaigsunan nga dili nato pagkalimtan ng atong pag-attend sa atong conference kay adunay pagtambong nato Marso Chase, in honor of Princess Liberty, ilinyo o ang Agosto 19, spiritual birthday celebration ni Master o karon nga para labuton sa Disyembre 29. Awhag ang tanan, awhag namo nga ang inyong attention sa paghikutar sa atong mga pagtambong. O nining tungod karon, magapaila pa ang kauban pang mga ibang lista. Kumusta ka ninyo mga kaigalaan o mga kaigsunan? Kini si Brother Renito Labrico nga kauban kanil karon o kanya pa ang kauban nga ebanglista. Kumusta ka ninyo mga kaigalaan o kaigsunan? Kiniswab si Brother Romirama Kamos. Katambayo mo karon sa pagkatod sa kamaturan. O magpaila pa karon ng uban pang ministro. Kumusta ka ninyo mga kaigalaan o magigsunan ganin si Brother Hermogenes Magarayo katambayayong ninihiyo na karon sa paghatod sa mga maturan nga naha kaninyo o ninihiyo na ikauban pa nato ang usa pa ka ministro. Kumusta o may pagpaminaw usab kanatong tanan mga bidahang gatig paminaw sa gihapon. Kini ang inyong igsoon Evangelista Brother Juan Romilo Mangalos nusa nga inyong makahuban ining tungura o sa inyong pagpatalungog niini mga kaigsunan buha ka oras kita alas 12 ngadto sa alas 2 ang tagna sa kapunon. Live kita sa Facebook mga kaigsunan dinhi sa RPM DXKO Teleradyo. Makita usab sa cable sa Parasat Cable TV sa TV5 o di man makita o masugod ninyo ang among programa sa YouTube ang inyong pagabuhaton i-KN lang RPN DXKO mga langit ng landag sa kinabuhi nyo ng masugod ang mga programa sa PBCN. Mabati usab din hinihining simyahan sa RMN DXDR Dipulog ang atong programa alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon matag adlaw Domingo. Din hinihiling sibahan sa DXMM FM, Kalambang, Misamis Occidental. Alas 6 nito sa La City ang tagna sa Kabuntagon, matag-adlaw Domingo. Kumusta sa panimalay ni Brother Harley Luhod o sa inyong pamilya o sa chapter president
Brother Felipe Manlod. Nagasudong sila o di sila makalive sa FB na sila kasudong sa YouTube. Mabati usab din hinihiling sibihan sa DYLA Cebu City mga kaigsunan alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang tagna sa kautuhon matag adlawng Domingo. Mabati usab din hinihiling sibihan sa DYHR Shine Radio sa Toledo City, Cebu alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa kabuntagon matag adlawng Domingo. Mabati usab din hinihiling sibihan sa Bay Radio 105.5 Waikurat FM Baling sa Misamis Oriental, alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa Tagabion, matag-adlawng Domingo. Mabati usab dininining sibihan sa Tower Radio, Villanueva, Misamis Oriental, alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa Tagabion, matag-adlawng Domingo. Mabati usab dininining sibihan sa DXRU Radio Ultra, Cagayan de Oro City, alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa Buntagon. Live sa na gihapon mga kaigsunan sa Facebook ang Radyo Ultra o matag-adlaw Domingo kana mga kaigsunan. Mabati usab dininining sibihan sa Radyo Bandera Iligan City alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa kahapon ng matag-adlaw Domingo. Kumusta sa Chapter President Brother Diosdado Kumawan ug sa imong pamilya ug sa tanan nga mga kaigsunan nga nagasunod o nagasuporta sa ato ang programa. Mabati usab dininining sibihan sa RMA XPR Pagadian City alauna ngadto sa alauna imidya ang takna sa kahaponon matag-adlawng Domingo. O ang among mga panimbaya mga kaigsunan sa mga kaigsunan nga kanunay nagsunod ining atong programa via live sa Facebook gikan sa Alabama, Tennessee, West Virginia, Maryland, USA or United States of America. Melanie Juanito ang Justina Makito and Hermias family, ni Brother Miguel Hermias, ni Brother Juanito Hermias Jr., ni Sister Chilaila Hermias Harrison, ni Brother Alegriano Hermias, Sister Sarminia Hermias, Sister Rever Lilita Hermias Barton, o kang Brother Nicodemus Nicky Hermias, nga usapon nga naghatag og support kining atong programa din sa RPNDXKO. Nagdosab sa atong hingigson sa pagtuo na sa Saudi Arabia, ang Brother Chunli Gabawa Cartagena mayusab nga pagpatalinghod sa atong programa. Sa tanan nga mga kaigsunan, diya sa branch sa Claveria, nagpatalinghod sila o sa tanan nga maabot din karon nga pagsilbiya. O, munasay atong bagong istasyonan drone, no? Oo, sa Valencia, Bukidnon, mga kaigsunan. Power Radio sa Valencia City, Bukidnon. Medya oras, alas 3:30 ngadto sa alas 4 ang taklas kahapon ng matag-adlawng Domingo. O ngadtong gusto magparangat sa mga pangutana, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882 sa Smart 0908-3938. O garon sa pag-isgot sa tema, balik ko kanimo, Reverend. Ang ato karong paghisgutan Brandoni mao ang pagpadayon sa pagtubag kay ano naman lagi giluwatan pamahayag na wala ta magsulti sumala sa gisulti sa Biblia nga ang isulti daw nga ang atong Ginoong Kristo mobalik. Como wala ta magsulti sa Biblia nga si Kristo mobalik. Wala may lain nga gipasabot nila kita man lugar. Ug mo na gimuhian ni Mitchell Bendilio gani nga napakuray atong doktrina nga wala magkadimao. Kana kung dili nato kamamatud-an sa Biblia. Gigamit usab sa mga naghimo binhi niining atong gisibihan usab ug ato man ang mapamati kay dili man pwede nga mutubag ta sa wala nato gipamati. Pero kung nagdepinsa ta, Brad Macarayo, Brad Rene, Brad Rome, ang atong pagdepinsa dili nga nang hugot na tungod kay kita sa atong kaugalingon sa maninyo nga doon na mo'y gi-after nga sweldo, di ba? Self-supporting o ang inyong livelihood, kaugalingon lamang paningkamot. Brad Macarayo, Brad Rone, di ba mo na itinoon? Tinood na, Reverend, nga ang atong programa nga mabati nila o masundong nila ang support nini
kita ra gyud nga mga ministro o uban sa mga abag sa mga membro. Unya, sa inyong kaugalingon, wala mo magdawat o isip sweldo o suhulan sa maong pagtulon ang PBC, di ba tinuod? Tinuod nga na rin. So, lahi lugar sa pagtulunan sa 70 Adventist Church nga ang ilang mga pastor o ilang mga evangelist doon ay gidawat nga sweldo, matod pa nila allowance. So, mao naman na, sweldo naman na, kaya mao naman na ikiwalik sa pagserbisyo. Agig pagpamatuod nini nga maugyo di ay naagyo di ay kanila. Kining atong mabasa mga mahal na mong tigpaminaw o nagasunod ka naman sa pagsunod nini programa, mga langit ng landag sa kinabuhi, kining itawag og giya sa pagtuon sa Biblia, sa eskwela sa Batika, sa mga hamtong gula niya itong tuig 2018, Enero o Gunyo. Atong mabasa dinhi nga gipakita dinhi nga ingon dinhi sa pahina 123 nag-ingon dinhi. Gawa sa pag-uli sa matinumanon nga ikapulo, unsaon sa mga magtutuo pagsuporta sa mga pastor, mga magtutudlo, mga magwawali o uban pa nga anaa sa abansada nga linya sa bulaton sa Dios sa pagluwas. Gawas kuno sa pag-uli sa matinumanon nga ikapulo, kay nag-ingon man lagi nga unsaon sa mga magtutuo, ang mga believers lugar bandone, pagsuportar o pagsuporta sa mga pastor, mga magtutulo, mga magwali, kung dili lugar muuli sa ikapulo. Unya, unsa di gi-explain mahitungod sa ikapulo, nagingon din sa pahina 122, nagingon, paspas kayo ang dalagan sa panahon ngadto sa eternidad. Dili nato taguan gikan sa ang mga butang nga iya. Dili nato dumilian siya nga bisan dili maghatag kun walay merito. Dili ikalimot nga walay pagkalaglag. Nangayo siya sa imong bugos nga kasing-kasing. Ihatag kini kaniya, iya kini, pinagi sa paglalang o pinaagi sa pagtubos. Iyang gipangayo ang imong pagpanabot. Ihatag kini kaniya, iya kini. Iyang gipangayo ang imong salapi. Ihatag kini kaniya, iya kini. Ellen White, The Acts of the Apostles, page 566. Yan dahil nato pa rin. Kung sa'y gipasabot ni Ellen White sa iyang pag-ingon, dili nato itago gikan sa ang mga butang nga iya. Bisan og dili kini ikahatag nga walay merito, dili ikalimot nga walay pagkalaglag. Unsay atong gikawat sa atong kaugalingon kung kita dili mag-ikapulo. Unsa daw gikawat nato sa atong kaugalingon? Kung dili kita mag-ikapulo, kinahanglan gyud ay kay ang katong ikapulo nga ihatag kini sa ngadto daw sa iya, sa Dios daw. Iya kini gipangayo ang imong salapi, magigingon ni Ellen White, para asa daw. Kay gawa sa pag-uli sa matinumanon nga ikapulo, unsaon sa mga magtuto pagsuporta sa mga pastor, mga magtutulo o mga magwali. Gamito nila ni sa mga pagwali, pero pagsuportar po sa mga pastor, magtutulog, mga magwawali sa unsa nga pagsuporta. Ay, ang ato man God Brad Macarayo, Brad Rone, tupog nga kung tinuod bitaw nga soldado mo, pananglitan, reklamo mo nga, ilabihan na yun ka, baka kung ni-reverend ba, isang soldado kay mingog way sweldo. Para ipakita na to, nga kung nanagang ta, pagtuor gigisaligan o kaluwasan, gumikan nga, gibuhat nato kini. Dinhi sa pahina 118, kining akong gibasa nga giya sa pagtuon sa Biblia sa kining giguritan nako sa eskwela sa Batika sa manghamtong gula Enero, Hunyo katong akong gisgutan nga 2018, pero diri sa pahina 118 nagingon, ang pagdala sa sagrado nga ikapulo ngadto sa balayng tipiganan
mao lamang ang bugtong paagi nga gihatag diya sa kasulatan. Sa matag dispensasyon ang Dios adunay usa ka sentral nga tipiganan nga balay din dumalahon ang ikapulo. Ang mga Adventista nagsakop sa usa ka relihiyon, iglesia sa tibuok kalibutan. Din ang prinsipyo sa balay tipiganan gituman o gisunod. Gidasig ang mga sakop sa pag-uli sa ilang ikapulo ngadto sa conference mission treasury din modawat ang mga pastor sa ilang sweldo. Ay di klaro na nga adunay gi-after ba sila o naa ang sweldo pero ang atong gi-after nga katarungan tungod sa dili sa sweldo tungod sa kaluwasan. O tungod niya na kay nabutang man karon nga kita tigpasalag, hisgutan na yon nga naay mga nagwali nga si Kristo dili mobalik. Dili namo na ikalimot kay mao man ay tinuod pero kana nga katarungan namo dili gikan sa among kaugan ko dili gikan sa Biblia. Pero naapoy katarungan sila nga gikan sa Biblia nga mobalik si Kristo gumikan wa pud nila masabti sama sa ilang pagingon nga wa mi makasabot kami amo ng panindigan o panindugan nga kami nakasabot ug ang ilang nasabot mao'y dili mo'y buot ipasabot. Ato ipabati Brad para magaingon ang mga kahigalaan o nagsunod nato nga tigpaminaw nga wala ta magpatak-ataka sa pagtubag-tubag na wala kita makadungog sa ilang gisulti. Okay, Red. Mga kaigsunan, among ibabati ang pahayag sa mga tipamakba sa Badista nga among isundan din sa Sibihan sa Dixkio. Kaya aron nga dinimi mo pasikat sa among tubag, kay bisan o wala, direktang nga diganlan ang pagtulunan sa PBCA masabot. Kaya ang pagtulunan nga ilang giingon nga dunay pagtulunan nga wala na mo pabalik o dili na mo tuo nga mobalik si Kristo kami na. So, ang ilang mga sitas sa Biblia, ato kung ibabati, haron diya na ito, pag-auntiron, kung kana bang mga bersikulo o kapitulo ng ilang gamit, hao magyod nga si Kristo adon na pa'y pagbalik. Yeah. So, kinsa mga nagpamaturo na sa mga sabi, namikayo si Kristo. Dito sa sinapong sa palanin, dito sa mga isuti sa mga nanas. Bungat mo rin yun, nubihan ko sa 11. Okay. Atong masalan ang bungat ko niyo, nubihan ko sa 11, hindi. O sa nakasulti na siya niya sa ang tanong sila, na isa siya sa katasan o bubayaw sa kapangunot, hawa sa ilang mga mga. Minsan pa na nagtutok pa sila sa langit, sa nagpahilan siya sa itaas, ng hawa, nagtindog tupat kanila ang buhat katao yung nagmustig ng puti. Pumilin kanila, mga taong galungyan mo, nalong nagtindog mo ng mulihi o natutok sa langit. Kimin lang Jesus na gikuha di kay gamin yung nagto sa langit, babalik ras unya sa paagi na sama sa inyo na kita sa iyong pagsaka sa langit. So, klaro kayo as ang nisot sa mga versikulo, na samtang si Jesus ginisa para daw sa langit, o gibayo siya, pinaagi sa Panginoon, ang mga taong galungyan nakakita, nga si Jesus may kaya mapadlo sa langit, o adunay buhag ka tao na tutupad nila yung nagustong puti o ginungan nila, yung ka nagustong puti ang mga tao, galungyan yun nga, kini Jesus na gikuwagitan ko ninyo, yung balik na kasama sa pagi sa iyong pagsaka padulong sa langit. So, wala na punto ang samban. Bisan ka tubuha ka nagusting puti, nagsubili usap sa mga tao? Yes. At kini Jesus na sinaptong sa pangalan na ikaw ikan kaninyo, mabalik ka siya sama sa iyong nakita? Hindi. Okay. So, muna itong isugilon. Yeah. Mogyot ko nun ay isugilon. Pero atong ipabati ba doon katong before lugarana na nagingon nga na ay mga nagwali karon nga nagingon nga si Kristo dili mo balik, no? Okay. At ibabati rin rin. Ulan, 14, versikulo 18. Ato nasabay ang 1:14, versikulo 18, hindi lagi. Dili ko kamo pagabiyaan nga daw mga ilo. Ako mo balik ra kanino. Para sa pagsaad ang ginoo ads ang pres na dili biyaan ang mga katawan daw sama sa ilo. Iya misaaran na mabalik ka siya. So, wala kisugilin. Si Kristo sabi naman siya, nagmamay sa katulad niyo. Ito, pagkaban niyo, siya musulti siya, nagtinungan nga, magkayag sa Islamit. Pero, di niya diyan daw nga iyo, kundi mabalik siya. Sabi, kaya sa gino na nga,
si Kristo di na mabalik. Ha? So, naamay, nagwalo sa mga si Kristo di na mabalik. Ito mo, kung kanina. Okay. Na kuno'y nagwali nga si Kristo dili na mo baligtad kuno, di katawa. Amo naman ang gitubag katong gibasa nila nga Juan 14:18, 19 mga malamong tigpaminaw nga nakisgot na sa kamatayon ni Kristo nga pagbalik niya, pagkabanhaw, ilang giun-una nga karon na pagpabalik. O ilang gibasa ang kini ang kaganina ang atong nabati ang buhat Kapitulo 1, versikulo 9 ngadto sa 11. Maayo nga atong balikan o palihog pagbalik sa pagbasa, Brad Rini, aron diha nato ipasukan, no? Ang buhat 1, 9 hangtod sa 11. Niya akong pagkabasaon. O sa nakasulti na siya nini, samtang na nagtanaw sila, naisa siya sa kaytasan o gibayaw sa usa ka panganod hawa sa ilang mga mata. O samtang na nagtutok pa sila sa langit, sa nagpaingon siya sa itaas, tanawa, nagtindog tupad kanila ang duha ka tawo nga nagbistig maputi, o mingon kanila, mga taong Galileanhon, nganong nagatindog man kamo dinhi o nagatutok sa langit. Kining maong Hesus nga gikuha gikan kaninyo ngadto sa langit, mobalik raon niya sa paagi nga sama sa inyong nakita sa iyang pagsaka sa langit. Nya, supakon ba ni namo mga malamong tigpaminaw dili kay nakasulat ang among supakon ang pagsabot lang. Nakaron. Para pamatud-an nato kay ug dili rata mobasa no. Konklusyon dayon. Pero mayong matikdan na kining duha ka tawo nga nagbistig maputi nga nagtan-aw sila nga naisa ang atong Ginoong Kristo sa kaytasan nga gibayaw hawa na ngadto sa usa ka panganod, hawa na sa ilang mga mata, nagtindog samtang nagtutok sila sa langit katong mga tinun-an na adayon tanawa dunay nagtindog nga duha ka tawo nga nagbistig maputi, giingnan didtong mga tawo sa atong Ginoong Kristo, mga tinunan, mga taong Galileanon, nganong nagtutok man kamo dinhi o nagtutok sa langit. Naisa man lang ito Ginoong Kristo. Kining maong Hesus nga gikuha gikan kaninyo ngadto sa langit, mubalik raon niya sa paagi. Unsa man? Mubalik raon niya sa paagi nga sama sa inyong nakita sa iyang pagsaka sa langit. Ang mga Galileanhon ini, mga malamong tigpaminaw, ang gisintro sa pag-ingon, makita raon na ninyo sa sama nga paagi. Sila'y gisultihan. Nga makakita sila sa paagi, nga usbod din yung paagiha sa pagtanaw nila. Nga paingon sa langit, dili kinsang reliyon o ang mga sabadista bag kinsay modala ani. Pero agig pagpamatod niya na, atong timan-an nga kining duha ka tawo nga nagbistig maputi, nagtindog ni. Maobe ni ang manunda, naabe ni sila sa wa pa maglingkod. Pero ang atong buhaton, tungod kay ang Biblia, samaan eh. Ngay Biblia namong gitawag, ini naguluhan og ang pulong sa Dios. Ang uban hubat sa Biblia gitawag og ang pulong sa Dios. Na kung ang ubang hubad sa Biblia sa title pa lang o sa cover, dingon ang Biblia, kini, ang pulong sa Dios, ang ipasabot nini po, Biblia. Na kung mag-isgot ang Biblia o pulong sa Dios ba, Domi? Ang pulong sa Dios ba ginapos? Kaya o ginapos ay buhat rata, diya rata taman. Ato lang pagkabasahang Reverend yung nakasulat sa ikaduhang Timoteo, Kapitulo 2, versikulo 9 na dingon dini. Ang maayong balita nga tungod niini, ako nagaantos karon o nahimong ginapos imong kriminal apan ang pulong sa Dios dili ginapos. Matinaw mga mahal na nga tigpaminaw nga nag-esplikar si Apostol Pablo nga iyang gipayag nga ang maayong balita matod pa niya nga tungod dini ako nagaantos karon og nahimong ginapos ingon og kriminal. Siya daw nahimong ginapos ingon og kriminal. Pero
iyang gi-explain nga dunay dili ginapos. Apan ang pulong sa Dios dili ginapos. Kay dili man ginapos ang pulong sa Dios, atong ipatakdo ang nakasulat sa buhat nga gibasa nila nga nabasa po na namoy ang katong buhat 1:9 ngadto sa bersikulo 11. Karon kay ang pulong sa Dios dili man ginapos sa wala pa tindog katong duha ka tawo nga nagbistig maputi, manulunda man na, diin ka na sa sinugdan sumala sa nakasulat sa gitawag og Biblia, Brad Makarayo, diin ka na sa sinugdan sa wala pa mo tindog. Mao kanang didto kana sa lubnganan sa atong Ginoong Hesukristo sa gipahimutangan mas lawas sa atong Ginoong Hesukristo. Basahon gyud sa nato. Tanawa gyud na apat. Balikan gyud nato ang buhat kapitulo 1 bersikulo 9 man ilang gisugod pagbasa unya ang kana dayong hanapos 11. Kana naa sa bersikulo 10 ug samtang na nagtutok pa sila sa langit sa nagpaingon siya sa itaas tanawa, nagtindog tupad kanila ang duha ka tawo nga nagbistig maputi. Sa ato pa nagbistig maputi ang duha ka tawo nga mo'y nagsulti nila nga kanang inyong gilantaw nga nisaka dito sa taas, gibayaw ngadto sa taas, mubalik ra na sama sa inyo sa paagi, sama sa inyo nakita siya pagsaka sa langit. Ang hinod ba mubalik ra dili sila ang gisultihan para sa atong panahon karon. Unya ang giingon bag mubalik ang mga galanhon, ang sistema ra ba makita or ninyo siya nga mubalik Sama sa iyang pagsaka. Nakita. Sa pagsaka, dili ang pagkanao. Nanaha? Kining duha ka tawo nga nagbistig maputi, mao ni siya ang atong susihon kung asa ni sila gikan ug asa ni. Sa Juan kapitulo 20, bersikulo 11 hangtod bersikulo 18 ang basahon ko. Apan sa guwa sa lubnganan, si Maria nagtindog nga naghilak. Ug samtang naghilak siya, nitikubo siya aron sa paglili sa lubnganan. O dito iyang nakita ang buha, kamanulunda, nga nagsapot og maputi, pus kog kadiyot. Bisan pa og inyo ni karong balikan paglantaw, kung naamoy Biblia, des tagsa-tagsan nyo kapanimalay, ang buhat, kapitulo 1, bersikulo 10, bisag kana lang, ang duha ka tawo nga nagbistig maputi, mao ning giingon nga, naggiingon nga duha ka tawo nga manulunda, nga nagsapot og maputi. Mao nandito sa buhat kaganiha na naglingkod sa dapit nga nahimutangan sa lawas ni Hesus, ang usa diha sa uluhan ug ang usa diha sa intilan. Sa ato pa kato usa nga nagbistig maputi tuwa sa uluhan ni Kristo naglingkod. Unya ang usa pod kay duha man to sila nagdiha po naglingkod sa tiilan sa atong Ginoong Hesukristo. Sawa pa mo tindog. Sawa pa mo tindog. Giingon dayon, ug sila miingon kaniya babae, nganong naghilak ikaw? Si Maria mao ang ilang gipangutana. Siya miingon kanila, kaila mang gikuha ang akong Ginoo? O wala ako masayod kundi niya o din siya nila ibutang. Sa pagsulti niya niini siya miliso o nakita niya si Jesus nga nagtindog. Nakita na niya ang atong Ginoong Kristo, pero doon ay duha ka tawo nga dito sa buhat manulong na diya ito. Gingon, apan wala siya mahibalo nga kadto mao si Jesus. O si Jesus mayon kanya babae, nganong naghilak ikaw, kinsa may imong gipangita? Sa pagdahom niya nga kadto mao ang magbalantay sa tanaman, si Maria miingon kaniya, Senyor, kung ikaw man ang nagkuha kaniya, tugani ako, diin mo siya ibutang. Ug ako siyang kuhaon. Si Jesus miingon kaniya, Maria, siya milingi ug miingon kaniya sa pinulungan nga Hebrewhanon, Rabuni, nga sa ato pa magtutudlo. Si Jesus miingon kaniya, ayaw na ako pagkupti kay wala pa ako makasaka ngadto sa aman. Pus kog kadiyot pamugatan taning puntuha. Nag-ingon ang atong Ginoong Hesukristo kay nagkaila naman si Maria nga mubutan ni ingon bitaw siya sa pinulungan nga Hebrewhanon, Rabuni, nga sa ato pa magtutudlo kay nagkaila naman siya muhikap untas Maria. Pero ang giingon ni Maria ni Kristo, ayaw sa kog hikapa unsay purpose kay wala pa ko magkasaka ngadto sa itaas ngadto lugar sa amahan. Sa ato pa kini dinhi nato ni timan-an nga punto nga samtang si Kristo sa pagbangon lugar nga gikas lubnganan di pa siya pahikap. Bisag kinsa siya matinud-an unang-una dito Maria. Gingon sa pagpayag apan adtua
ang akong mga kaigsuonan, wala pa gid kahikap si Maria ani, kini pa man sa kahikap kay ang iyang rason wala pa man kuno sa kasaka ngadto sa amahan. Gingon niyon, apan adto ang akong mga kaigsuonan ug suginli sila nga mosaka ako ngadto sa akong amahan ug inyong amahan, sa akong Dios ug inyong Dios. Ug si Maria Magdalena miadto ug ang mga tinun-an iyang gisuginlan nga nag-ingon, nakita ko ang Ginoo ug gisuginlan niya o gisugino niya na kadtong mga butanga gisulti ni Jesus kaniya. Unsa ang gisulti ni Jesus kaniya? Muadto sa amahan. Ato pa musaka siya ba? Unya niingon dayon siya, dili pa ko pahikap pun ya nimo Maria. Bisag pagkiyon sa mga tinun-an ni Kristo, di pa siya pahikap. Basta wala pa matuman ang pagsaka niya ngadto sa amahan sa atong nabasa sa Biblia. Oh, natinaw na mga manlamong tigpaminaw no atong gi-trace up kay ang Biblia o ang pulong sa Diyos dili man ginapos. Gisugo din sa atong Ginoong Kristo si Maria kay buot untang hikapon niya ligi sa giingon ni Baron Macarayo sa nabasa nga ayaw ko paghikapa kay wala pa ko makasaka sa akong amahan nga inyong amahan nga akong Dios inyong Dios ingon diyan si Kristo. So ginli dito ang mga kaigsunan nga musaka ko. Siyempre pagsugilon musugot mutuman gid si Maria Magdalena. Pagsulti niya nini, siyempre unsa may bation sa iyang mga tinun-an, di magtapok gid sila mao nga kining buhat 1 bersikulo 9 og ngadto sa 11 pagbasa, mao nga naguna ang Juan sa pagsugilon kay kining manulundaa dinhi naglingkod pa ni sila diya sa uluhan ang usa diya sa tiilan. Di sa pagsugilon na sa atong Ginoong Kristo, di magtapok dito sila. Unsa ba diyon ang gibuhat barone sa diyang miadto na si Maria Magdalena ngadto sa mga tinun-an. Okay, Red, balikan natin ang pagbasa sa buhat. Ang gigamit nila mga kaigsunan, ang buhat 1, Kapitulo 1, versikulo 9 o 11. Basahon na ko akong ipaibabaw sugod sa versikulo 6 sa Kapitulo 1. Balikan natin pagbasa. Ang 9, magto sa 11. Tingnan niya. Magunya, sa nagkatigong sila, gipangutana siya nila nga nagingon, Ginoo, niini bang panahon na karon igapahiuli mo ang gingharian ngadto sa Israel? Sa ato pa, mupustag kadiyot ba doon kay pasuginlan man ni Maria Magdalena nga musakas si Kristo ngadto sa itaas, no? Sa amahan. Kasi siyempre, o sa amahan, muantugin sila o nagtigom sila. Kay, adtua sila, kay nagpaabot man si Kristo dito, di pagkatigom, di nagtapok sila, na di pangutana, na Ginoo, na naman sila. Nini bang panahon na sa imong gibasa karon igapahiuli mo ang gingharian ngadto sa Israel? O sabay tubag sa ato Ginoong Kristo, brother. Ato ipadayon, Bibelen. Og siya mitubag kanila atong Ginoong Kristo. Dili itugot kaninyo ang pagkasayod sa mga panahon o mga kahigayunan nga gitudlo sa amahan pinagi sa iyang kaugulingong kagahom. Apan kamo magadawat hinuon og gahom diya nga kakonsara na kamo sa Espiritu Santo o kamo mao unya ang akong mga saksi sa Jerusalem ug sa tibok Judea ug Samaria ug hangtod sa kinatumihan sa yuta. Og sa nakasulti na siya niini ang atong Ginoong Kristo, samtang nga nagtan-aw sila, ang mga tinun-an nga nagtigom, naisa siya ang atong Ginoong Kristo sa kahitasan o gibayaw sa usa ka panganod hawa sa ilang mga mata. Og samtang nga nagtutok pa sila sa langit, sa nagpaingon siya sa itaas tan-awa, nagtindog tupad kanila ang duha ka tawo nga nagbistig maputi. Nagtindog na, gikanto sa Lingkod. naglingkod sa usa sa uluhan ug ang usa sa tiilan. Yatong pagpakita ni Kristo kang Maria Magdalena, pero di sa siya magpahikap, kaya wa pa siya makasaka ngadto sa man. Unya dayon, pagtindog, pag-explicar sa manunda unsa dayon, Og ningon kanila, mga taong Galileanon, matagpas do ka tawo manangastig maputi. nganong nagatindog man kamo dinhi og nagatutok sa langit. Kining maong Hesus, magikuha-gikan kaninyo ngadto sa langit. Mubalik raw niya sa pagingasama sa inyong nakita sa iyang pagsaka sa langit. Sa gisuginlan, mga Galileanon, makita raon niya ninyo nga musaka siya
sa inyong nakita nga sa pagsaka sa langit, sa samang paagi makita ninyo siya. Unya na. Balik sa Oh. samang paagi, kunya isuginlan. Unya ngano pod na taga Galilea gyud ang gi suginlan ana oy ang nagamit ani tarunga po ninyo pero sa man inyo po na nganong sa Galilea na kay mao ginay pasidaan po Hesukristo. Basahon gyud ako sa Mateo 26 bersikulo 32. Apan tapos ako mabanhaw nana ha. Moona ako kaninyo pag-adtos Galilea. O maona nga tapos sayang pagkabanhaw. Moona gyud siya pag-adtos Galilea kay gipasidaan man sa atong Ginoong Kristo Mateo 26:32. Nakaroon. Nakita na nato mga mahal na mong tigpaminaw ang iksina, no? Dili kay Dr. Ratataman niya. Ang mubalik siya. Mubalik bitaw, pero kamoy balikan. Mauna ron. Ang Galileanhon mo'y gisuginlan nga sila makakita po sa sistema sa pagsaka ni Kristo. Mabalik to sa ilang mga mata. Kay katong pag-adto ni Kristo sa langit, man tungbot ipasabot Maria Magdalena na dili pa siya magpahikap si Kristo kay musaka pa siya ngadto sa langit. Meaning, nga kung si Kristo gikan na sa langit, no, magpahikap na gid siya. Kaya wa pa man siya makasaka, di sa siya magpahikap. Nakaroon ang question niya, ang ato bang Ginoong Hesukristo ay nagpahikap ba? Nagpahikap. Unahon nato pagbasa ang unang ikadong hubad sa King James Version. Pagbasa, Brad Rene, sa unang hubad sa King James Version sa Lucas kapitulo 24 bersikulo 36 hangtod sa 40. Dayon iprepara din ba doon ang unang hubad po dayon sa King James Version ang ilahanan bugna ang pinader o niya ang Santiago tawag Jacobo. Niya ang gingon, og samtang nagsulti pa sila niining mga butanga, sa ilang daliwala may pakita si Jesus nga nagtindog, og mingon kanila, ang kalinaw magauban kaninyo. Apan sila nahikuratan ug nangalisang nga nanagdahog nga nakakita sila ng espiritu. Og siya mingon kanila, nganong nakulban man kamo? O nganong may mga pagsukit-sukit man kamo sa sulod sa inyong makasing-kasing? Tanawa ninyo ang akong mga kamot ug mga til nga maugayod ako. Hikapan ninyo ako og tanawa. Kaya ang espiritu walay unod ug mga bukog ingon sa inyo nakita nga niya kanako. Tanawa ra mga malamong tigpaminaw, nakita nato sa Biblia nga si Kristo may pakita na dayon. Pagpakita niya, mitindog siya kanila, taliwala, unya ang nakita nato nga niingon si Kristo, ang kalinaw magauban kaninyo, ug sila nakuratan, nganuman, nangalisang sila kay pagdahom nila nga nakakita silang espiritu. Ang gingon, nagdahom sila nga nakakita espiritu. Ano man? Kay si Kristo nining tungura namatay man. Unya unsay punto? Gingon din ang atong Ginoong Kristo. Nganong nakulbaan man kamo o nganong mga nga may mga pagsukit-sukit man kamo sulod sa inyong makasikasing. And then si Kristo, tanawa ninyo ang atong mga kanot o mga tiil nga maugid ako. Hikapan ninyo ako, tanawa, o tanawa kay ang espiritu, walay bukod, o unod, ingon sa iyong nakita, nga ani akan ako, timanan na to. Pag yun ni Kristo, hikapan ninyo ako, diin naman din ni Gikas Kristo. Idigikan na samahan, buot bitaw siya muhikap, buot bitaw muhikap si Maria Magdalena, giingnan siya ni Kristo, ayaw na, ako pagikapa, kay wa pa ko, makaadto sa akong amahan. Di modo nga nining panahon na nagpahikap na si Kristo, pero pagdahom nila sa mga tinunan ni Kristo nga nakuratan sila kay ilang gidahom nga nakakita silang espiritu. Ingos Kristo, hikapa ko, kaya ang espiritu iyang gi-explain. Ang espiritu walay bukog ug unod. Ingon sa iyong nakita nga ako anaa, ang buti pasabot ana nga ako anaa, ang gipasabot, aduna siya'y unod ug bukog, dili di siya, nga nagpakita kanila, nga espiritu, kay nagdahom lang sila, nga ang pagpakita ni Kristo espiritu. Nga kanang pag-iwan niya, ako, ana ako, matupahikapan ninyo ako, o tanawa, nga ako, kay ang espiritu walay unod ug bukog, pero matupahikapan ni Kristo, sa inyong nakita nga ako anaa,
ang buti pasabot ana, aduna day siya bukog ug unod. Para paghatag og katinawan, ang unang hubad sa Biblia may atong ipakita pag basa bradon eh. Okay, basahan ako rin ang unang hubad sa King James Version na ilanan ang pinadayag tawgugbog na ang Santiago, tawgub Atobo. Dili sa Lucas yapon sa gibasa sa Juan Ministro. Lucas 24:36 ngadtos 40. Dilo. Og sa nagasulti sila niining mga butanga, si Jesus matindog sa ilang taliwala og mingon kanila, ang pakidait ana kaninyo. Apan sila na nagkurog og nangahadlok og nagdahom nga nakakita sila og usa ka espiritu. Og siya mingon kanila, nga itong Ginoong Jesucristo, nganong nangatubaw kamo? Og nganong nga ang mga pangutana ning turok sa inyong kasing-kasing? Tanawa ang akong mga kamot og ang akong mga tingin na ako gayud kini. Kuti ako og tanawa. Kaya ang espiritu walay urot ug mga bukog ingon sa gitan-aw ninyo nga ako aduna. Nakita ingon si Kristo, ingon sa inyong natanaw nga ako aduna. Kay gi-explain ni Kristo, kay basig nagdahom man gud ang iyang mga tinun-an nga nakakita silang espiritu. Busa gipamatud-an ni Kristo nga ang pagpakita niya kanila dili siya espiritu. Kaya ang espiritu walay bukog ug unod. Siya aduna. Unya ang punto, buot hikapon ni Maria Magdalena si Kristo, di pa ang atong Ginoong Kristo magpahikap kay wa pa kuno siya makasaka ngadto sa amahan. Niining paagi ha, kay iya nang gisugo ang iya matinunan, hikapa ko ninyo, meaning nga gikan na siya sa amahan. Unya, dinhi na din siya nagpakita sa yuta ngadto sa iyang mga tinunan. Karon, ato sang susihon nganong nagdahom ang iyang mga tinunan ni Kristo nga nakakita silang espiritu, mga kaigsunan, mga tigpaminaw. Tungod kay si Kristo nag-explain na kung ang tao mamatay, gikan man si Kristo namatay ani, inigkabanhaw na, niya si Kristo na banhaw man, may sama daw na sa espiritu. Ilang gidahom, abi kay si Kristo namatay, unya na banhaw, ilang pagsabot, nga si Kristo kay namatay man, na banhaw, espiritu na siya. Ato ipakita, Brother Romy, hain ang prueba nga nag-explain si Kristo about sa mga tao kung mabanhaw, mahimo nang sama sa manulunda o sumala sa Biblia. Dinhi sa nakasulat sa Marcos sa kapitulo 12 bersikulo 25 naging dinhi. Inikabanaw na sa mga tao gikan sa mga patay. Dili na sila magapangasawa pa o magapamana pa. Kung dili may sama na sila sa mga manulunda dito sa langit. Hinumduman nato nga ang Biblia nagingon nga kay inig kabanhaw na sa mga tao gikan sa mga patay. Dili na sila mga sawa. Dili na sila magapangasawa o magapamana pa. O may sama na sila sa mga manlunda nga atua sa langit. Nakaron ato sang susiyon. Si Kristo ba mga malamong tigpaminaw mabasa ba pud nga tao? Mabasa dinhi sa Juan Kapitulo 8, versikulo 40, atong basahon. Ingos Kristo. Apan karon, naninguha kamo sa pagpatay ka nako, sa pagpatay sa tao nga nagsugilod kanyo sa kamaturan, nga akong nadungog gikan sa Dios. Wala magbuhat ni si Abraham. Si Kristo ba po tao? Oo. Na ang pagka-Diyos, na po ang pagkatao mo sa ang ato sang gibasa, nagingon si Kristo, apan karon, naninguha kamo sa pagpatay ka nako, sa pagpatay sa tao nga nagasugilon kaniyo sa kamaturan nga akong nadungog gikan sa Dios. Si Kristo ba namatay? Oo. Pero nabanhaw. O kay tao man si Kristo, nag-explain po si Kristo nga kung mabanhaw ang mga tao, hindi kabanaw na, di na daw magapangasawa pa o magapamana pa. May sama na sila sa manunda. Ang pakasamahan, ang pagkasama sa manulunda nga matod pa, may sama na sila sa munda ngadto sa langit. Kay unsa ba day ang manunda nga tua sa langit badrin sumala sa Biblia? Kanang manunda nga ato sa langit, mga espiritu na kanang sila nga suslugon sa Dios. Espiritu nga kahimtang. Espiritu nga kahimtang. Ang prueba, Ini sa Hebrehanon Kapitulo 1, versikulo 13 ngadto sa 14 ang gingon,
Apan kinsa bang manunda ang iyang gingnan, lumingkod ka sa akong to, hangtod ang imong mga kaway, mahimok ko ng kumbanan sa imong mga til. Dili ba silang tanan mga espiritu man lamang nga sulugon nga gipadala aron sa pag-alagad alang kanila nga maoy magapanunod sa kaluwasan? Unsa dining manulunda, mga mahal nga kaigsonan? Espiritu. Busa kay si Kristo namatay man, ilang paguna-una ba na nibalik si Kristo pinagi sa espiritu. Lahi tong iyang gisulti nga tao nga mabanhaw. Siya dili siya espiritu. Dili po na nagtupiko og Espiritu Santo. Basta kay ilang giuna-una nga si Kristo nagpakita nila espiritu na nga kahimtang. Kay na matay man lugar siya. Pero gipamatud-an ni Kristo kung espiritu wala man ay bukog ug unod. Pero si Kristo naman daw siya bukog ug unod. Di sa ato pa dili siya espiritu nga nagkikita. Pero ang punto di man si Kristo gikan na samahan. Kaya ugwa pa siya gikan samahan. Sa pagkabanhaw bitaw niya, buti ka po ni Maria Magdalena, Iyos Kristo, ay kay wala pa ko makasaka ngadto sa akong amahan, ngayon yung amahan. Sugili dito ang makaigsunan, di pagsugilon, ang manununda sa sinugdan, naglingkod sa tiilan, o ang usa sa uluhan, pagkatapok na nila, dito sa dapit na hamutangan ni Kristo, kay gisugo man si Maria Magdalena, nga pasugilan ang makaigsunan, siyempre, pagsugilon, matugod sila ng magtutudlo, di. Nakita din si Kristo nga nahawa nagikan sa ilang mga mata o nag-ingon din ang manunda nga nitindog na mga taong Galileanon. Anong nagatindog man kamo o nagatanaw sa pagsaka sa pagtutok ninyo nga nagasaka siya paingon sa langit? Kining maong Hesus nga inyong nakita nga misaka ngadto sa langit hawa sa imong mata, ingon dayon ang manulunda. Makita raon niya ninyo sa sama nga paagi na inyong nakita sa pagsaka sa langit. Sila'y giingnan na ang pangutana, wa pa ni matuman ngadto nila. Matuman na, kaya sa man dayon sa Kristo kung kita'y mulantaw. Nagpabilin dayon sa yuta. Dugang pa yun rin. Kinira ang analisar. Nikatawa man yun sila. Kay balitan ko no. Kay nakabasa lagig buha. Question kinira. Kung wala pa na matuman og tagna nining atong panahon karon, wala pa unta tay mabasa sa Biblia nga si Kristo nagpahikap. No. Pero kay nay gi-record naman nga nagpahikap si Kristo, unsa man pagkahitamoa nga ingon yung tagna og para na kanato sa atong panahon karon nga didto magina natumbok sa mga tinun-an sa atong Ginoo Kristo. Prueba. Kung tagna na granting uyuna na to, nga kana siya husto sila sa way pagtugot, walay tugutan tas way pag-uyog. Hala sige. Tagna. Bisag unsaon na tong tapli sa Biblia, di gyud ta kabasa sa Ginoo ni Kristo. Ops. Ayaw sa ko gikapa Maria kay wa para ba ko kasaka. Ngadtos amahan. Natuman ang pagsaka. Niingon man sila kay pabalikon las Kristo. Dabi kay giingon ni Kristo magpahikap na ra ko. Kung makabalik na ko, na-record na sa Biblia na nagpahikap na, unsaon pagkatagna ana. Di ang boti pa sabot, malamang tigpaminaw nga si Kristo gikan na sa langit. Kay sa di pa siya muadtos langit, di pa man siya magpahikap. Sa ato pa wala pa tayo mabasa sa Biblia. Pag-abot nga nagpahikap na siya, di gikan na sa langit, gikan na to. Makita na to si Kristo ang tugkaron. Mo na. Na gusto man mong mutanaw, di may lagi kami kasaran. Ang mga Galileano man, dito na natuman, imo na nang masabot. Busa, baka malamang tigpaminaw, di nasaypa nila. Okay. Nakuha na nato, o magpanghinaot may nga nasabtan ninyo. Dayon, katong among ipabati ninyo, gigamit gyapon tong Tesalonica, pero di na lang namo ipabati. Gigamit gyapon nga, daa pa kuno nga, kinanglan isugilon yun si Kristo nga mobalik. Hain pa, nga gikutlo nila ang si Kristo daw mobalik. Kining niya sa unang Tesalonica, Kapitulo 4, versikulo 16, hangtod sa 17. Atong basahon, mga mahal namong tigpaminaw, ha? Ang unang Tesalonica kay lipay rin sila, kay makatawa lagi diri sa mag-ingon mi nga di na mabalik. Kay balitad ko no. Kay balitad, ya. 4:16 hangtod sa 17, nag-ingon. Ingon si Apostol Pablo, kay siya may sugilon, kay ang Ginoo gayon, mao ang manaog unya gikan sa langit. Yun ni Apostol Pablo. Inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manunda.
sa tingog sa trumpita sa Dios, o unya ang mga nangamatay diya kang Kristo muna sa pagpamangon. Ingon din si Apostol Pablo, o kita nga mga buhi pa, nga mahabilin, doon na may mga buhi nga mabilin, nagbalik ni Kristo, pagkasakdaon ngadto sa mga panganon, uban kanila sa pagsugat sa Ginoo, diya sa kahanginan. O sa ingon niya ini, kita magpakig-uban na sa Ginoo sa tanang panahon, busa paglinipay kamo ang usab-usa. Pinaagin ining mga pulunga. 4:16 hangtod sa 18 atong gilawas pagbasa. Onya, ingon din sila, onya, mubalik man as Kristo, uban sa pagsinggit sa punuan nga manunda niya, wa pa man kuno magsinggit si Kristo. Wa pa magsinggit, kay kamo may gustong mamati sa singgit sa punuan sa manulunda. Dabi, ang gingon, o kita nga mga buhi pa, kaysa nagsugilon si Apostol Pablo, kamo lugar na. O kita nga mga buhi pa, magapabilin. Pagkasakdaon ngadto sa panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diya sa kanginan. Ingon sa Apostol Pablo, kita nga mga buhi pa, sakdaon. Dili kamo mo'y sakdaon. Pero pag hatag na to katinawan ni kay Biblia, dili man ginapos. Atong susiyon, Brad Ronnie, nga nung nakasulti man si Apostol Pablo, ani, nga naay Ginoo nga manaog, gikan sa langit, inubanan og sigit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga monda og sa tingog sa trumpita sa Dios, anya ang mga nangamatay daw diya kang Kristo muna sa pagpamangon. Kita daw, niya Apostol Pablo pa, yung isugilan, kita nga mga buhi pa nga mabilin, pagkasakdaon ngadto sa mga panganon. Diin man na niya, nganong nakasulti siya, iya ng buot man ron eh. Dili rin, dito na niya nabuog sa Ginoo. O ang gibasa mo, ang versikulo 16 ngadto sa 18 man sa unang Tesalonica 4, ako ipaibabaw sa versikulo 15. Unya Ilapos din ang tod sa pagbasa ngadto sa 18. 18. Yeah. Kay kini amo ipahayag kaninyo sumala sa pulong sa Ginoo. Pulong din sa Ginoo matod pa ni Pablo ang ipahayag. Nakitang mga buhi nga magapabilin pahantod sa pag-abot sa Ginoo. Dili kita magauna kanila nga mga nangamatay. Mupos tagkadayot, no? Pagkamala mo, ipaminaw, maayo nga bantayan. Ingon si Apostol Pablo diay, kay kini among ipahayag kanyo sumala sa pulong sa Ginoo. Nakitang mga buhi, giingnan ni Apostol Pablo, o nagsugil si Apostol Pablo, kaubos mga tinunan, nakitang mga buhi, magapabilin pa hangtod sa pag-abot sa Ginoo, dili kita magauna kanila nga mga nangamatay. May mga buhi pa pod, o may nangamatay pa pod, kung buhato ni nga si Kristo mo balik, dayon ba doon eh? At iba dayon 16, lapos na dayon sa versikulo 18. Kaya ang Ginoo gayud maong ang manaog unya gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugo, og sa tanang, og sa tawag sa punuan sa mga manununda, ug sa tingog sa trumpita sa Dios. Ug unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muna sa pagpamangon. Ug kita nga mga buhi pa nga mahabilin matud pa ni Pablo paggasakdaon ngadto sa mga panganon uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kahanginan. Ug sa ingon ini kita magapakig-uban na sa Ginoo sa tanang panahon busa paglinipayay kamo ang usa sa usa pinagi nining mga pulungan. Na ang problema kay buhato ni naging mas Apostol Pablo, kini among ipahayag kanyo sumala ni sa pulong sa Ginoo nga kitang mga buhi nga magapabilin pa hangtod sa pag-abot sa Ginoo, dili kita magauna kanila nga mga nangamatay. Kung buhato na ang mga tinunan sa Ginoo magapabilin pa nga buhi. Patanawa ha. Pusa dayon mahitabo ni dili pwede nga nahurot na sila pag pangamatay. Unya, wa pa mubalik si Kristo, abi ninyo kamo na gisultihan. Sulti man na matod pa ni Apostol Pablo sa Ginoo. Kinsa man ning Ginoo, Brad Romy, sumala sa Biblia, nga mo'y nagsulti nini, nga mo'y gikutluan ni Apostol Pablo sa pagsugilon. Mo ka na ang atong Ginoo ni Kristo Reverend. Ato lang pagbasahon din siya nakasulat sa Juan Kapitulo 13, versikulo 13 nagingon. Nagatawag kamo kanako magtutudlo o Ginoo o gusto kamo kay mauman kanako. Busa ang Ginoo diay
Nagipasabot niya Pus Pablo nga mo'y nagsugilo nini si Kristo. Kanang gibasa nila Brad Bacarayo, Brad Ronnie, kining 4:16 hangtod sa 18, ilahos man nila niya. Sa versikulo 15, gipasabot nga kung buhaton ni Kristo, watay supa ka, may masayra nila nga kung buhaton ni Kristo ang pagbalik niya na, dili sila ni kinsa mang balikan nga mga mata o kamo. Kay gano, ni Diyos Apostol Pablo, kay kini among, sa versikulo 15 sa kapitulo 4, sa unang Tesalonika, kay kini among ipayag kaninyo sumala sa pulong sa Ginoo o sumala sa pulong ni Kristo. Nga kitang mga buhi nga mahabilin pa, o kita nga mga buhi nga mahabilin pa, hangtod sa pag-abot sa Ginoo, dili kita magauna kanila nga mga nangamatay. Sulti de kuno ni Kristo kini nga dunay ubang nga mga buhi nga makabaton o makakita sa pagbalik ni Kristo, pero ang uban mga matay na o mga matay po sa ato pa taod-taod ay ni po nga buhaton ni Kristo ang pagbalik, kay ang uban mga matay pero nay buhi nga mo witness na ini abinilag sila ang mga Sabadista o kinsa pa unsay puriba nini nga gipahayag kini sa atong Ginoong Kristo, Brad Rini, sumala sa Biblia. Anya sumala sa pagpayag dinhi sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 27 ngadto sa 28 ang gingon, kay uban sa kahimayaan sa iyang amahan wani ang anak sa tao, uban sa iyang mga manunda o gunya pagabalusan niya ang matagusa sa tumba sa iyang mga binuhatan. Moposta kaniyot, di ara mga malamutik paminaw si Kristo gipahayag dinhi kay uban sa kahimayaan sa iyang amahan muanhi ang anak sa tao uban sa iyang mga manulunda ug unya kung anhi lugar na ang atong Ginoong Kristo pagabalusan niya ang matag usa sumala sa tumba sa iyang mga binuhatan, pero kung buhaton niya nga muanhi na ang atong Ginoong Kristo, unsa dayon ang sukdanan, Brad Rene, mga mahalamong tigpaminaw, mga kaigsunan, ang sukdanan nas 28 tiwa sa pagbasa, Brad Rene. Niya, sa pagkatinuod magayon ako kaninyo nga sa mga nanagbarog karon dinhi adunay pila ka buok nga dili pa una makatilaw sa kamatayon hangtod nga makita na nila ang anak sa tao sa iyang pag-abot diha sa iyang gingharian. Unsay gisulti ni Kristo, mga mahalamong tigpaminaw, ingon des Kristo kung buhaton ni sa pagkatinuod. Sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo, kamoy gisuginlan? Dehon na. Magaingon ako kaninyo nga sa nanagbarog karon dinhi. Kamo nang nagbarog? Analisara gani. Sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo. Nga sa mga nanagbarog karon dinhi, akto sa iya gisultihan, adunay pipila ka buok nga dili pauna makatilaw sa kamatayon. Hangtod nga makita na nila ang pag-abot sa anak sa tao diha sa iyang gingharian. Doon mo pwede makatilaw kamatayon. O yun man mo kamo nang gisuginlan kay buhi pa man mo. Pero sa tinod lang, wa pa mo magsulti ang inyong leader una nang namatay. Di priba nga una nang namatay. Di katong gisultihan dinhi sa akto katong buhi pa nga dili pa mamatay, pero dunay uban nga mamatay na kung buhaton niya ni Kristo. Kaya ang punto niya, sa mga nanagbarog karon dinhi, aduna pa'y pipila ka buok nga dili pa una makatilaw sa kamatayon, katong pipila ka buok. Hangtod nga makita na nila ang anak sa tao sa pag-abot niya sa gingharian. Kaya doon ay pipila ka mga tao nga dili pa makatilaw sa kamatayon, doon na po'y mamatay na. Pero katong pipila ka buok nga dili makatilaw sa kamatayon, paghatag nagpuriba nga sila may witness nga makakita pa sa pagbalik ni Kristo kung buhaton niya na dili kamoy gisuginlan niya na. Ang question karon, kini bang mga giingon ni Kristo nga sa mga nanagbarog karon dinhi do na pay dili pauna makatilaw, pipila ka buok nga dili pa makatilaw sa kamatayon, sa ato pa do na po'y mamatay usa buhaton ni Kristo ang pagbalik. Natuman na ba ni Bakaray o wala pa? Kay ang Biblia, ang pulong sa Diyos dili man ginapos. Nindot na. Kini nga gisulti ni Kristo,
Si Pablo ra ba ikaduhar ra ba nang nagsulti? Kay si Kristo ra ba unang nagsulti ana? Unya gipahayag pud Pablo ang gisulti ni Kristo. Ang problema kay ang nagkataw-katawa nga mao'y nagbasa ana kana gihimong tagna, gihimo nilang tagna dahil nagisulti ni Kristo. Aron sila Aron sila mo'y katuman ng lugar balikan. Aron sila hakuton. Ana. Di ra ba ginamao kay niya. Sa Mateo Kapitulo 16, ganda gibasa 27-28, pataas kamo nagamit ana. Nga kana tagna. Kamo lugar buhi, lugar na gisulti ang Kristo hangtod karon lugar. Wala ka magana kay kini tagna man sa ato pa ang kita. Kato magisulti ni Kristo sa ato dito lugar mo apils barog ana. Ako bisan pa inyong lolo, wa gid matawo ana, bisan lolo sa iyong lolo. Wa pa matawo, wa pa makadungog sa gisulting Kristo. Okay, niingon ang Kristo, sana nagsarog karon dinhi. Adunay pila ka buok nga dili pa una makatilaw sa kamatayon hangtod na makita na nila ang anak sa tao. Sa pag-abot kinsay makakita ang gisultian niya di pa katilaw sa kamatayon nga iyang gisultihan akto diha sa iyang atubangan nga nakadungog sa iyang pagistorya. Dabi ang problema kay gihimo mo na tagna ang gisulting Kristo. Di mapugos yung pagpangita kay ang pulong sa Dios di man kuno ginapos. Di ba sa ganda sa 2 Timoteo 2:9, sa ato pa kay dili ginapos na pasagdan ang Biblia nga mao'y mubulgar kung kinsay nakasabot anig wala. Kinsay angay katawaan. Ana ra. Yan ha. Sa ato pa og kini tagna granting without admitting nga kini siya tagna ni sa ato pa wala pagitay mabasa sa Biblia. Nga gituman na ni Kristo nagpakita kay tagna pagod. Pero kung makabasa na ganit ta, ali ginatagna. Sige, pasahon ta. Si Pablo may nagsulti, di ba? Ang inyong gibasa, ikaduha, una Tesalonica 4, versikulo 16 o 17. Si Pablo may nagsulat, anak baya, na si Pablo may nag-explain kung ang gisultis Ginoo, natuman na ba? Ay, niya ang sulti Pablo sa mga taga-Korinto, Kapitulo 3, isugod lagi na ako sa 3, hangtod city kay para mo lusot gid ang wan kay gihatag ko kaninyo ingon nga labing hinungdanon ang nadawat ko ra usab nga si Kristo namatay tungod sa atong mga sala sumala sa kasulatan nga siya gilubong nga siya nabanhaw og sa katulo ka adlaw sumala sa kasulatan nana sa pagkabanhaw niya ningon dayon 5 og nga nagpakita siya ngadto kan Sipas kini si Sipas sa Juan 1 versikulo 42 mao ni Pedro kay giingon kana nga giingon og iyang gidala siya ngadto kang Hesus og siya bisud-ong kaniya og miingon ikaw di ay si Simon ang anak ni Juan pagatawgon ikaw nga Sipas nga sa ato pa Pedro sa ato pa kining sa bersikulo 5 nagpakita siya ngadto ni Sipas o Pedro giingon niya ngadto sa napulog duha 12 lugar ka mga tinun-an ni Kristo giingon dayon ug niya sa usa ka higayon nagpakita siya ngadto sa kapin sa 5 kagatos ka magainsunan sa to pa kapin sa 500 ka mga tao ang kadaghanon nga ang kadaghanan kanila nagpakita siya dito nga ang kadaghanan kanila nana malabuhi pa bisan may pila kanila nga mga patay na mo man tong gisugod bitaw pagbasa kaganihan namo sa unang Tesalonica 4:15 kay gisulti na ni Kristo nga sila kuno nga mga buhi dili magaunas mga nangamatay kay gisulti ng Kristo nga no silang mga buhi nga di pa makatios kamatayon mao may makakita kuno kaniya diha sa Mateo 16:27-28 ang pangutana natuman ingon dayon unya nagpakita siya ngadto kang Santiago ug unya ngadto sa tanang mga apostoles pangutana ni Rubirin kaganiyan, natuman man ang gisulti ni Kristo, wala. Ang gisulti ni Pablo, natuman, wala. Ang tubag, si Pablo rin nagtugaan, natuman na. Naungsaon, pagkatagna, anak nga natuman na. O ipamugos yung tagna, mapaninglang mayabos mga pibisin. Kamara lugar buhi, lugar na gisulti ang Kristo. O saman, dito mo panahon ni Kristo, kay para muhaon nga tagnaon ninyo. Muna, pero ato na nakita ang katinaan mga malamong tigpaminaw no sa 16:27-28 ingos Kristo sa mga nanagbarog karon dinhi kung watong na adunay pipila ka buk nga dili pa una makatilaw sa kamatayon dunay pipila ka buk nga dili pa makatilaw sa kamatayon di napoy mamatay hangtod nga makita na nila ang anak sa tao di sa pag-abot sa gingaran sila may makasinati kay sila may gisultihan mo nagkaraw-karaw mo kay inyo magdunahona nga kamo mo bitaw nang nagtinilugay mo nga bisag kinsa na lang nga lain reliyon nga kami may balikan pero tungod kay katong mga tinun-an mo may gisuginlan
Mao tong nakakita tong kapin sa 500 nga mga buhi pa. Ug doon na po'y uban nga patay na. Di wala makakita sila. Di natuman na. Ang natuman na. Ang tumanunon pa, diwa pa matuman. Pero natuman na, tumanon de gutro. Oh, kaya alam mo masaya na rin si ang apostoles ba? Oh. Una si Pablo man nag-explain siya, man explain di matuman man nagwala. Di, mo na karon dinhi kita kay sa ato nabang nabasa Brad Macarayo, kung buhaton to, maghatag ra ba pud og gasa si Kristo kay pag mobalik siya, kuhaon man niya ang iyang mga tinunan, abi pud nila sila po'y kuhaon. Nakaroon sa Biblia ba, Bradon naghatag ba si Kristo og gasa sumala sa Biblia ngadto sa pagbalik niya? Unya kay dadon man sila sa kahanginan, di wa ta makakita kay di makita mo igisaran nga dadon. Nadala na ba ni Kristo sa kahanginan pero buhatan dahil po niya og ganti katong iyang mga pangdadon katong mga buhi pa sumala sa nakasulat sa Biblia kay ang uban patay naman. Nga masaw na guri nga ang atong Ginoong Kristo kahatag nagasa. Muna paggunahon nis mga naghulat nga mabalik si Kristo apil haning sa Badista na wag mo bahin aning gasa kay natuman ng butos mga tinunan. Okay, mingon na ba din sila nga isulti ninyo ang gisulti sa Biblia. Di kay si Kristo mobalik unya mingon mo di mobalik. Na nisulti man nga si Kristo mobalik daw kay pagbalik lahi man sa inyo ha. Hangtod karon inyo magpabalikon ang nahitabo na. Ngayon, Amo pong isulti ang gipahayag nga apostol nga si Pablo. Kay matod pinili isulti na kasulat sa Biblia, amo pong isulti ni. Tanawon pag bining tumanon kung akong bagabasahon. Efeso kapitulo 4, versikulo 8 hangtod 11. Yun. Busa ginaingon sa pagsaka niya sa kahitaz-an magdala siya panon sa mga bihag. Og ngadto sa mga tao sa mga gasa siya nang hatag. tanawa ha kay gisaad man gi-explicar ni Apostol Pablo pusta gadiot Berlin no na muhat kay na mas 16:20 nga maghatag siya gasa pero katong gasahan kung mubalik siya pero katong pagbalik niya gipamatud-an niya nga karon kamo nga nagbarog karon dinhi napay di makatilaw kamatayon hangtod nga makita ko ninyo dili pa mo makatilaw kamatayon pero ang uban mamatay na karon maghatag man siya gasa di pagsaka niya sa langit nagdala siya panon sa mga bihag. Kaya dadon man niya to. Unya, sa mga gasa siya nang hatag. Dadon sa mga gasaha, brother. Atong ipadayon ko rin. Sa pag-inom, pagsaka niya, o sa mga ilaing ipasabot niini, kung dili nga siya nakakalaog, usab, ngadto sa mga kinaubsan nga bahin sa yuta. Siya nga nanaog, siya usab mao ang misaka sa ibabaw. Siya nga nanaog, siya usab ang misaka. Sige. Yung nanin, aron siya, saylo pa sa tanang kalangitan sa pagsaka lugod ni Kristo nito sa ibabaw. Aron siya magapuno diha sa tanang mga butang. Ug ang iyang mga gasa mao kini, amaw nga ang uban mahimong mga apostoles, ang uban mga propeta, ang uban mga ebanghelista, ang uban mga pastor ug mga magtutudlo. Naghatag siya gasa. Mga malamong tigpaminaw, nga nahimong mga pastor niya, wa pa di ay. Unya, pagsaka niya sa kaitasan o sa langit, mao na ni nas Tesalonica nga nagdala din siya panon sa mga bihag. Naay na bihag. Gidala niya itong panon sa mga bihag. Pag-ingon, unsa may kahulugan sa bihag. Sumala sa Biblia, Brad Rene. Ang kahulugan sa bihag, mga malamong tigpaminaw, mga tinun-ana ni Kristo nga na membro na gitawag nag mga bihag. Di membro ni kining bihag nagisaka ngadto sa langit gidala niya ni ang iyang mga tinunan ay ng priba nga ang bihag mga membro Brad Rene sumala sa Biblia. Niya din ni Reverend sumala din sa nakasulat sa Mateo kapitulo 24 versikulo Kining Mateo 24 no ang imong gibasa 29:30 dugang man lugar ng pamatot nga ilan ng gihatag. Pero kini pagdala sa panon sa mga bihag, palang pagbasa, Brad Rene, ang ika-2 Korinto kapitulo 10 versikulo 3 hangtod sa 5 sumala sa Biblia. Anya Reverend ang gingon ika-2 Korinto kapitulo 10 versikulo 4 ug Gikan sa 3. gikan sa 3.
Kay bisan tuod kami nagagawi dinhi sa lawas, kami wala magpakigubat pinasubay sa unod. Kaya ang mga hinagiban sa among pakigubat dili man mga hinagiban sa unod, kundi tungod sa Dios makagagahom kini sa paglumpag sa mga kuta. Ginalumpag namo ang mga pangatarungan ug ang tanang mapaytas-ong babag nga nagali batok sa kabalo sa Dios o ginabihag namo ang tanang panghuna aron kini magmasimtang kang Kristo. Ang punto, mga malamong tigpaminaw, ang mga tinun-an ni Kristo, aduna sila'y pakigubat nga giapilan o gihimo. Pero kining gubata, dili pinasubay sa unod, dili batawhanon nga gubat. Kay ang mga hinigiban gani sa gubat nga tawhanon, kami mo na, tangkidigira, gabiton, mga armalite, unsa pa. Pero ang ilang hinigiban, gingot, kaya ang mga hinigiban sa among pakigubat, dili man mga hinigiban sa unod, kundi tungod sa, gibasa ni Brother ni, sa Diyos magawang kini, sa paglumpag sa mga kuta, lumpagon gani kuno ng kuta kung gamito nila ng hinigiban, pero unsa mang hinigiban para mulumpag sa kuta, o kinsa ning kuta nga pagalumpagon. Ingon na yun sa 5, ginalumpag na mo ang mga pangatarungan. Di kung gilumpag tong kuta, ang mga kuta day, di pasabot o kuta. Mga tao nga nangatarungan, ngano, o siya ilang purpose. O ang tanang mapaitas o babag nga nagaali, ginalumpag namo ang mga pangatarungan. O ang tanang mapaitas o babag nga nagaali batok sa kabalo sa Dios. O ginalumpag namo ang tanang pangatarungan sa unsang tumong. Aron kini magmasinugtanon kang Kristo, giingon man dinhi sa atong nabasa sa ginalumpag na mo ang mga pangatarungan o ang tanang mapatas o babag nga nag-aali sa kabalo sa Dios o ginabihag na mo ang tanang mga panghuna-una. Pag mabihag nila ang mga panghuna-una at itong mga gilantugi lugar nila, mo nang gipasabot, ginabihag nila ang mga panghuna-una aron magmasinugtanon di kang Kristo. Buti pasabot, kanang bihag, nakabig na o na membro sa mga tinun-an ni Kristo tungod sa mga apostolis nga namihag. Mao tong pag-ingon dayon dito ni Kristo nga pag-abot niya magdala siya kanang uban sa mga manunod sa Mateo 16:27-28 nga magdala siya tumba sa binatan gasa. Mo na tong giingon ni dito sa Tesalonica gisulat pa laging Pablo lagi nga mato pa laging Pablo nga natuma na lagi nagdala siya panon sa mga bihag kay mga tao man nga nagmasinugtanon na kay Kristo. Pinaagi sa pagbihag sa mga apostoles, pinaagi sila pagpagatarungan. Gidala din sila katong panon sa mga biyag ito sa langit. Unya, pag abot na, sa mga gasa siya naghatag. Mamatunaas Mateo 16, versikulo 27-28. Ang pangutana karon nganong gisulat man ni Apostol Pablo nga kana natuma na. Ang tinuod ra ba nga maka-explain ana si Kristo o ang iya mga tinun-an nga diha sa akto nga gisultihan ni Kristo. Kamo, unsa may labot ninyo, diha balagi mo sa panahon ni Kristo nga nagsulti ana. Karon ang diha mga apostoles o sila si Apostol Pablo na kauban sa mga apostoles gisulat man lagi nila nga natuma na unsaon mapagkatagna mayor ra ba mo maniguro ra ba kung kamoy mo gamit ana mahimong tagna sa unang Tesalonica 4 16 o 17 o sa katong buhat o may biogjes pero ang ubang relihiyon di na mo musugot kung sila mo gamit ana kay dili sila balikan kay kamo gibalikan. Na ang mga malamong tigpaminaw niya wa pa. Ingon man mo nga, isulti ang nakasulat sa Biblia. Gisulti. Naglahi man tag sinaptan sa inyo ang amoa. Nakaroon, mo ni nga magkinureksyon na man, no? O niya, ang inyong koreksyon dili na mo, matubag man na mo. Pero katong among mga gipangtubag sa previous, nakasustain mo. Niya. Gibasa na yun po ni, katong imong giinganlan ba rin may padayon pagbasa, kay natuma naman Napay ilang giisgutan gyapon sa nangagi nga di kuno may musulti nga mobalik si Kristo kay nay uban po nagpatuo nga sila na kuno si Kristo na uban sa bukid kuno Iligan o sa Davao may labot ato kay si Master wala man magpatuo na siya si Kristo. Ang among doktrina Espiritu Santo na atong pamatud-an sa Biblia o magbasa-basa ba dahil tagsita din itulo-tulo na ikaw ni way kaso nila. Kaya ang tinuod, natingagan imi nga nung naas Kristo, kay si Kristo di na lagi mo balik na, kay nahitabo na ang atong atubangon Espiritu Santo na,
na di man pwedeng mag-Espiritu Santo, taong di pa ni masulbad ni karon kay na pa may ubang mga sitas nga gipanghawiran. Bueno, katuloy mong gingon, Brad Rene, nga Mateo Kapitulo 24, versikulo 29 ug 30, may basaha kay si Kristo man daw mobalik yun pa, daghan man kuno ning sitas. Aber? Anya ang gingon, o diha ini katapos sa kasakitan niadtong mga adlaw, ang adlaw mong gitngit ug ang bulan dili na muhatag og kahayag ug ang mga biton mga tagak gikan sa kaytas-an ug matayog ang mga gawom sa kalangitan ug unya magapakita diya sa langit ang ilahanan sa anak sa tao ug unya ang tanang kabanayan sa yuta managminatay ug ilang makita ang anak sa tao nga moabot nga sinakwang sa mga panganod sa langit inubanan sa kagahom ug dakong himaya. Na, kini na po mga malamong tigpaminaw, kung unsa inyong pagsalig namo sa buhat 1:9 hangtod sa 11 o sa unang Tesalonica 4:16 ug 17 nga ilang gidangatan, mao pud niya ang ilang dangatan nga kabulyasuhan. Unya ang question, mosopak mo ana mga brother. Dili may mosopak. Unya, mobalik ba sa Kristo ana? Ay, kamuron may nag-ingon, ato lang balik ang pagbasa. Kung tumano ni, nag-ingon, sa gibasa ni Brad Rene, nga, diya kuno ini katapos sa kasakitan ni atong mga alawa, ang adlaw mongit-ngit, tanaw na rin nato, ug ang bulan, dili na mohatag sa ikahayag. Lugar, pag mag-ingon adlaw mongit-ngit, ang adlaw mongit-ngit, tingsilang gini sa adlaw pero matinga ka nga di gyud makasilang ang adlaw unya bulanon po na ug ang bulan dili na mohatag sa kahayag bulanon di na pero way bulan nga makita ug ang mga bituon mga tagak gikan sa kitasan matagak pud dayon ang mga bituon sa kitasan ug matay-og ang gawom sa kalangitan. Pag mahitabo lugar ni mga mahal namong tigpaminaw ini kakita mao dining sa bersikulo 30 ug unya nana mo din yung gikalipayan no magapakita sa langit ang ilanan sa anak sa tao. O kunya ang tanang kamanan sa yuta, maragminatay. O gila makita ang anak sa tao, nga moabot nga sinapang sa mga panganod sa langit, inubanan sa kagawom o dakong himaya. Usa ni buhaton mga kigsunan, mahimo usa nga ang tingadlaw, adlaw ni, mahimong mungit-ngiti mo pakita ba ang adlaw kung buhaton ni sa pagbalik lugar kuno ay sa atong Hesus Kristo. O ang bulan sa ato panahon sa kagabion maato lugar dili pud mohatag og kayag og ang mga bituon sa langit mga tagak dayon makita din ang anak sa tao ang pangutana Brad Rone ini bang pangatagak sa mga bituon o ang pagngit-ngit sa adlaw o ang bulan di pud mohatag sa kayag nahitabo na ni o wala pa. Ito mo na ni Reverend, mismo ang ilang basahon may magtugan na ni. Okay. Ano yung basahon nga naguluhan o ang kabahugan sa gugma ni Eileen Goldwhite. Pamatia mga mahalamong tigpaminaw. I-trace up na mo nga kamo din nahibalo nga ang pagngit-ngit sa kalibutan o ang pagpangatagat sa bituon nga ang adlaw wala mohatag sa hig o ang bulan wa pod mo patimaw sa nga mo pakita lugar bulanon lugar na ng adlaw nga pag matuman na makita man din ang anak sa tao o si Kristo nga moabot atong susihon di man na pwedeng moabot ug di ni makita dayon Ako nang basahon Reverend dingan din sa pahina 282 dingan ang kadaugan sa gugma ni Eileen Goldwhite. Nagainon si Jesus ang mga bituon mga tagat gikan sa langit og si Juan sabog na nag-asoy. Samtang nagatanaw pa sa pananahon nga magapahibalo sa adlaw sa Ginoo ang mga bituon sa langit, mga hulog sa yuta, sama sa higira, sa nangapulak ang iyang mga linghod na higos kung ginayabyab sa usa ka makusog na hangin. Kinintag na nakadawat sa mahayag o makahinuklog nga pagkatuman sa dakong ulan sa mga meteoros sa Nobyembre 13, 1833. Ang labing halapad o kahibulungang pagpasundayag sa nangahulog nga mga bituon nga maupay pagkasulat sukad masukat. Ang tibok nga kalangitan sa ibabaw sa Estados Unidos sa daghang takna diya sa makusog nga kagubot
wala pa'y langit nung hitabo nga makatigala nga nahitabo ning nasuna. Sukad sa iyang pagkatukod, din ginatanaw uban ang kahimuot sa pagdaig sa usa ka matang sa katilingban o sa laing pundok gikalisangan. Ang iyang pagkahalangdon og makalilisan nga katahon sa gihapon nagapabilin sa daghang mga panungduman. Wala pagayoy ulan, ginahulog ingon yanang kabaga kay sa pagpangahulog sa mga meteoros sa yuta. Silangan, kasadpan, amihanan ug habagatan, sama ang tanan. Sa usa ka pulong, ang tibok nga langit sama sa nagalihok. Ang pagpakita sumala sa ginasaysay sa mantalaan ni Professor Siliman nakita sa tibok Norte America gikan sa ikaduhang atak nga hangtod sa pagkahayag sa adlaw hingpit diod ang kalinaw sa langit ug walay panganod o sa kawalay pagdunong nga pangahulog sa mga sidlak nga ingon sa brilyante makita sa mugkos nga langit. Kung mao kano sa natuman Brodone, Nobyembre 13, 1833. Nakita sa dapit sa amihanan sa Amerika habagatan o silangan o kasadpan Estados Unidos. ang pagpangatagak sa mga bituon, mga mahal na mong tigpaminaw. Nakaroon, ang pagngit-ngit sa adlaw nga wala mohatag sa kahayag ni anang tungura Brodone, natuman o wala pa? Tuman gyapon sumala sa ilang libre. Basahon ko gyapon kini ang kadaugan sa gugma ni Ellen Goldwhite ani ko sa pahina o pahina 253 ngadto sa 264. Okay. Yeah. Basahon ako. Ang hilabihan kangit-ngit sa adlaw sa gisundan usa o duha ka takna sa wala pa ang gabi sa mahayag-hayag nga langit. Ug ang adlaw nagpakita bisan ginadagkuman sa maitom nga dampog. Sa tapos mosalop ang adlaw, ang panganod nagpakita na usa ug mingit-ngit dayon sa makusog. Ang tangit-ngit niya ng gabi dili kinaiya ug makahadlok labi kay sa adlaw nga miagi. Bisan pa ang bulan hapit na motakbol, walay butang nga makita kung walay suga. Nga kini kung tan-awon mo sa silangan nga panimalay og sa mga lugar sa atoa sa unahan, daw ingon sa tangit-ngit sa Ehipto nga dili makalapos or malapos sa silaw. Nino lang usa nga nakakita nining talan-awon, dili ako makahimo sa paghunahuna nga kun ang tanang mga butang nga may kahayag paingon, ang tangit-ngit dili pa makalabaw kaysa nahanabo. Bisan alas 9 ang takna anyadtong gabi misubang ang tibok nga bulan, wala dayod siya'y due time katabang sa pagtapas sa kangit-ngit nga sama sa landong sa kamatayon. Sa tapos sa tungang gabi nawala ang tangit-ngit og sa pagpakita sa bulan ang panagboy ingon sa dugo. Ang Mayo 19, 1780 nagatindog sa kasaysayan nga mangit-ngit ang adlaw. Sukad pa sa panahon ni Moises, wala pa'y panahon sa kangit-ngit nga masama sa gibagko ni ini. Gilayon o kadugayon nga nahasulat. Ang kaasuyan ining hitabo, sumala sa gisulti sa mga nakakita, mao lamang ang lanog sa mga pulong sa Dios nga gisulat ni Manalag na Joel sa 2 ug 5 ka tuig sa wala pa ang ilang pagkatuman. Ang adlaw, mahimong tangit-ngitan, ug ang bulan, mahimong dugo sa dili pa moabot ang dako og makalinisan nga adlaw ni Hiba. O di nakita nato mga mahal na mong tigpaminaw nga mingit-ngit ang adlaw. Wala pa kuno mahitabo sukad yana sa panahon kang Moises. Di, kini among gidawat kay mauman ang nahitabo sa Mayo 19 tuig 1780. Ang katupod nga giingon nga mingit-ngit nangatagak ang bituon Nobyembre 13, 1831 man 33 sa Nobyembre, mga malam ng tigpaminaw. Di karon, ang kulang, nahitabo naman, unya si Kristo ba'y nibalik? Ang pangutana, nibalik ba si Kristo, mga malam ng tigpaminaw? Ang tubag, wa Kristo nibalik. Nga naman, niya, naay nagtagna nga si Kristo mo balik kay nakita na gutong manghitabo pero unsay gingon sa maong basahon sa ang kadaugan sa gugma ni Ellen Goldwhite. Basahon ko ang pahina 304 ngadto sa 305 nagingon.
Bukos gayud ang ilang mga kasing-kasing sa pag-iusa. Ug labaw pa ang ilang pag-ampo kauban ug alang sa usag-usa. Kanunay silang magtigom sa mga dapit nga hilit sa pagpakigsulti sa Dios ug ang tingog sa pangilaba mosaka ngadto sa langit gikan sa mga kaumahan ug kagulangan. Ang kaligunan nga giuyunan sa manluluwas mo'y labing hinungdanon kanila kaysa ilang kalanon sa batagan na. O kung ngit-ngitan ang ilang mga panumduman sa panganod, dili sila mo pahuway ang kini mahanaw. Sa ilang gibati, ang saksi sa mapasayloong grasya. Naghandom sila sa pagtanaw kanya kinsa gihigugma sa ilang mga kalag. Apan gitudlo sila pag-usab sa kasubanan. Ang panahon nga gipaabot milabay o wala magpakita ang ilang manluluwas. Nagpaabot ni sila kinitabo na ko. Tinga sila nga, kasam ning manluluwas nga. Ang pagngit-ngit sa adlaw, natuman na. Ang bulan wala mapakita sa kayag, natuman na. Unya ang pagpangatagat sa bito, natuman na. Wala man daw mapakita ang manluluwas. Dayon, onsa diyan, atong ipadyan sa unahan, no? Ang mga punto lamang mo atong ibasa. Human mo agi, ang panahon, wala din kini mawala sa una-una. Sila wala mangas pagdaog sa mga tao nga nagkasubo. Apan kay wala may nakitang mga ilanan sa kaligot-got sa Dios, sila nahuwasan sa ilang mga kadlok. O gipadayon ang ilang pagsudya o pagyubit. O sa kadakong pundok nga nagpaka tumutuo sa madaling pag-ani sa Ginoo, nagsalikway sa pagtuo, sa ilang pagtuo. Dini sa pahina 305 kay dunay dakong pundok nga nagyubit nga usa ka pundok daw nga nagpakatumutuo sa madaling pag-ani sa Ginoo, nagsalikway sa ilang pagtuo. Isalikway na sa pagtuo kay nagpatuo daw kuno ng pundoka nga muanhigid daw ang Ginoo. Na dayon unsa? Ang mga mayubiton nakadaog sa mga maluya o talawan sa ilang mga hutong. O kining tanan nagiusa sa pagpayag nga wala na'y mga kadlukan kung kalauman karon. Niagi na ang panahon, wala mo anhi ang Ginoo o ang kalibutan tingali magpabilin nga mao gyapon sa mga linibo ka tuig. Matod pa na ang mga mayubito daw nakadaog sa mga maluya sa talawan sa ilang mga hutong. O kini daw tanan nagiusa sa pagpayag nga walay naiangay kadlukan. Kung kalauman, niagi na ang panahon, wala mo anhi ang Ginoo. Sa ato pa mga malamong tigpaminaw, usa man gani si William Miller niini nga nagtagna nga mubalik ang atong Ginoong Hesukristo, mga mahal namong tigpaminaw. Pero sa gipakita nga si Kristo mubalik, kaya naguna-una malagi ang mga ilahanan naa naman unya ang kalibugan diha. Kay wa man mubalik si Kristo. Kay sa pahina 246 nag-ingon man dinhi nahitabo sa gabi sa November 13, 1833 ang labing dakong talan-aon sa mga meteoros nga nahisulat sa kasaysayan sa astronomiya o sa kini sa mga kalimadon pagipanagna ni Kristo sa iyang dakong panagna may tuot sa iyang ikaduhang pag-anhi o sa katapusan sa kapanahonan. Muni ang nakita sa November 13 tuig 1833 mga mahal na buting paminaw na ako natuman nganong nangapakya sila sa ilang pagdahom. Unsa man kung si Kristo mamahayag o mamulong iya ra daytang buangon. Natuman ang pagngitngit sa kalibutan, pagdili paghatag sa pagsiga sa adlaw atol gating adlaw ug ang bulan imbis bulanon wa magpakita ang bulan ug ang mga bituon nangatagak nangahitabo na unya siya wala magpakita. Ang tinuod mga mahalamong tigpaminaw na ay gihatag si Kristo nga unsaon nimo pag-ila kung si Kristo mo balik. Hain ba sa Biblia, Brad Makarayo, nga gitudlo ni Kristo ang ilhanan nga buhaton niya ang pagbalik sumala sa pagpayag nga wala nila masabti kay gibasa man nila ang Mateo 24 versikulo 29 hangtod sa 30. Kanang ilang gibasa diha,
kay kon kana tagna kanang Mateo 24:29, 30 adtong pagkatuman gyud sa adtong Nobyembre 13, 1833 natuman na unta. Ha? Kun kana tagna. Una katong pagngitngit sa bulan o katong pagngitngit pod sa adlaw, natuman naman Mayo 19, 1780, di natuman na. Na sistema. Pero sa pagpaprepare ini, tagna to kay mungit-ngit na tumahan, pero ang katingad-an diya, nganong ang Kristo Ang ilang giingon nga tagna, ang katong pagbalik ni Kristo. Mao na, dabi kay gihimong tagna mo, tong wala gid sila kita, palpak mo nang nagkaluyan na diya, ilan nang basahon, kadaugan. Na dinhi, ang giingon ni Kristo ana, ang ilang gamit 29:30 dunay gihatag si Kristo ngano yung mga palpak ni sila kung kinihimuon lang tagna kana ilang pabalikos Kristo. Ang gibasa nila 29:30 man. Ato na lang basahon ang bersikulo 30-32. Kanang pagsulti ni Kristo ana dunay say gihimo ba nga panigingnan katubang ipalantaw kung unsay mahitabo ana. Niya, gingos pagpahayag og sa 29 sa bersikulo 29:30 na ila ang ato sa bersikulo 1 kini 31-32. O pagasubuon niya ang iyang mga manulunda pinagi sa makusog na tingog sa trumpeta o ilang pagahipuson ang iyang mga pinili gikan sa sugdanan sa upat ka mga hangin gikan sa tumoy sa langit ngadto sa usa. Gikan sa kahoy igera to ana. Tun-in ninyo kining usa ka pananglitan. Naghatag din siya pananglitan. Usang litanan ba? Unsay gihatag niya ang kahoy igera. Mao to nga himuon sang litan. Kung unsay mitabo sa kahoy igera, buti pasabot ni Kristo, mao na ang iyang pagsulti sa 29:30 kanang ilang giingon nga moabot ang anak sa tao. Giingon dayon, inig panglumoy na gani sa iyang mga sanga ug manalimsin na nan inyong masayran nga nagakaduol na ang tingadlaw. Kanang giingon ni Kristo nga himuong pananglitan o sanglitanan ang kahoyng igera, kanang gisulti niya kung kana muabot ang anak sa tao kay natuman man gyud ang pagpapahulog, natuman man gyud ang pagitgit, natuman ang problema kay wa Kristo nabalik. Nag-ingon si Kristo, kanang akong gisulti tun-ilan ninyo ni kung say mahitabo sa kahoyng igera. Ini panglumoy na gani sa iyang mga bulat o kanang kini manalimsing na nan inyong masayran nga nagkakahadoon na ang tingadlaw sa 32 sa 33 ingon man usab niini inigkakita ninyo niining tanang mga butana giingon masayran ninyo nga haduol na siya ana gayod siya sa mga pultahan o inikakita ko na nato nga kato ko ng kahoy igera ug makita gyud nato mga manalingsig gyud siya manalingsig gyud siya nya mamunga siya nya manglumoy ng iyang bunga, inyo ra nang makita na nga kana mo na may tabo sa kahoy igera, wala, hadol na sa mo abot. Nakita nato mga malamog tigpaminaw ingon ini ang explicar dugang lugar nga kining 29 ngantos 30 kapitulo 24 ug imo ni siya dieng patumanon dito ka magsudong kay dito ka ipatuon ni Kristo gikan sa bersikulo 32 gikan sa kahoyng igera tun-in ninyo kini mo sa kapananglitan dig panglumoy na gani sa iya masanga ug manalingsing na nan ninyo masayran nga ang nagakaduol na ang tingadlaw dito ka ipagtuon ug makita nimo kung sa resulta ni si Kristo mo balik diha ka ipagtuon yan ang mga butana na karon. Ngano man nga ang pagbalik ni Kristo kining Mateo 24:29-30 adto makaipagtuon sa gitawag og kahoyng igera. Kay unsa ba day kung ang atong Ginoong Kristo mamulong sumala sa Biblia brother nganong didto ta ipagtuon ato sang susyon kay ang Biblia o ang pulong sa Dios di man ginapos. Niya din Reverend, sumala din sa Mateo kapitulo 13 versikulo 11 ang gingon sumala sa pagpayag sa balaang kasulatan. Kanila may tubag siya nga nagingon, kaninyo gitugot ang pagkasabot sa mga tinaguan may tungod sa gingharian sa langit, apan kanila wala ini gitugot. Busa di ay kung dili di ta katawhan sa Dios mga malamong tigpaminaw nag-ingon kanila si Kristo mitubag nga nag-ingon kaninyo gikatugot ang pagpakasabot may tungod sa tinaguan, may tungod sa gingharian sa langit, apan kanila kini wala ikatugot. Doon na ito'y tinaguan gatong
patunan tong kahoy igira, wala kay mapaabot. Pero kung ang tanong buhi, wala malaos, di ba na akay gipaabot nga panginabuhi? Kung si Kristo, dito ka ipaglaom, nga mubalik ba siya, ipagsudong, tanaw nimo ang kahoyng igira, kalauman ba dito ang kahoyng igira, nga nalaya ba to? Busa ang pagtuo ninyo, nga si Kristo mubalik, malaos na lang na og malaya, sa pagpinaabot ninyo sama sa kahoyng igira, nga wa na gay mahimo matanaw unod, wa gay unod diha sa inyong pagdahog, nga si Kristo mubalik. Nga naman, doon na may gihatag na gyud ang formula o ang answer ni Kristo, Brad Ronnie, nga magpaabot sila sa mga panahon nga gitudlo, pero si Kristo na malibad ba o nagtukan na bigyan nga di gyud nila na mapaabot. Tinood na, Reverend, o ang akong pagbabasahan din is Lucas, Kapitulo 17, versikulo 22, mga kaigsunan, ginoon. At siya mingon sa iyang mga tinunan, sa ito pa, ang atong ginoon sa Kristo, ang mga adlaw mag-aabot ra, nga kamo mangandoy sa pagtanaw sa usa sa mga adlaw sa anak sa tao, at ang dili kamo makakita niini. Magandoy sa pag-abot sa adlaw sa anak sa tao, pero dili mo makabot ini. Nga naman, ang gilauman nga kahoyng igira, nalaya man, ug wa to malaya, buhi ang inyong paglaom na si Kristo mobalik. Sa ato pa, kung ang kahon igira makapamunga, sa ato pa, ang imunga sa ilaha karon pag pinaabot ni Kristo, mamunga yung pagbalik. Pero kay dili naman kuno makapamunga ang kahon igira, so ang ilang pag pinaabot, wag din mabunga ang kabalikan ni Kristo. Tanaw na lang mo usa sa mga adlaw sa anak sa tao, pero dili gid mo makakita niya na. Hain ang malig-on nga prueba nga dili gyud ang atong Ginoong Kristo mobalik, nasay pa nila tanan nga mga bersikulo nga ilang gipakita. Abot og napabay inyong bersikulo, paaboto na mo na. Ato na ipahurot nila rin ang ilang masutas. Kaya napamantoy pinaday kani, pero napatas hubad sa Mateo 29:30. Karon, unsa pa ang dugang payag na nasay pa nila? Tungod kay si Kristo nagdeklarar, ay nang deklarasyon sa atong Ginoong Kristo, Brother Rene. Nga, Reverend, si Ginoong si Kristo namulong din sa Juan, Kapitulo 16, versikulo 7 ngadto sa 10 ang mingon, ngani, sugingan ko kamo sa tinod, nga maayo alang kaninyo nga mapawa ko. Kay kung dili ako mupawa, ang manalaban dili mana kaninyo. Apan kung mupawa ko, siya akong ipadala kaninyo. O ginikabot na niya, yang pailon ng kalibutan, may tungod sa sala, o sa pagkamatarong sa hukom, may tungod sa sila, kay sila wala man musalay kanako. May tungod sa pagkamatarong, kay ako, wadtuman sa man o dili na kamo makakita kanako. Kita mo na, mga malam mong tigpaminaw, mubiya ang atong Ginoong Kristo. Ingon des Kristo nga, na ay laing manlabad, mahinungdan sa pagpahawa niya. Ang katumba sa pagpahawa, kay pagbiya mo na, ingon des Kristo, og kamo, og giingon sa gibasa ni Brad Rene, nga, may tungod sa pagkamatarong, kay ako maadtuman sa man, o dili na kamo makakita kanako. Nakita na to, dili na daw makita pa ang atong Ginoong Kristo. Karon, kini bang pag-ingon ni Kristo pahawa o pagbiya? Kini ba'y sambingay, Brad Ronnie, sumala sa Biblia, kaya gibasa ni Brad Ronnie ang Juan 16:7 hangtod sa 10. Dili sambingay, Reverend. O ang prueba niya na, basahan ko ang versikulo 28 hangtod sa versikulo 30 sa mga magyapon na kapitulo sa 16 sa Juan. Ako gikan sa amahan o ako niali sa kalibutan. Usab, ako mubiya sa kalibutan o guwagto sa amahan. Kay katong pagbiya, mo may pagpahawa. Kay ang tumong, doon ay manlalaban nga moabot. Lugar kibalit, puli niya. Dayon, ang iyang mga tununan, niingon kaniya, karon nagasulti na ikaw sa yano bayod o dili na pinaagid sambingan. Pag nasayod na kami karon, na ikaw mahibalo di ay sa tanang mga butang, o na ikaw dili na kinahanglan nga pangutanon pa ni bisan kinsa, tungod niini kami nagato nga ikaw gikan sa Dios. nakita na to. Nagsulti ikaw sa yano, o dili pinagig sambingay, nga mobiya ka, ingon si Kristo. Dili na kamo, makakita ka nako. Nga naman, katong inyong sitas nga gipanghawiran, di man na mao, nangangkon man mo kamoy balikan anto, human na, karon man ninyo paaboto, napoy sita sa Mateo 24:29-30, dito na po mo taman, patunaan man ang kahing igira,
nga dito ka mag-ini nga si Kristo mubalik, namatay ang kahing ingira, kung mauna ang kalauman kay buhiman, ang inyong paglaom nga si Kristo mubalik, di gid mubalik kay giplangka na ni Kristo nga mangandoy mo sa pagtan-aw sa usa sa mga adlaw sa anak sa tao, apan dili mo makakita ni ini. Dugang priba. Giklaro ba sa atong Ginoong Kristo nga kanang giingon niya nga dili na mo makakita kanako kay naay Espiritu Santo? Ang Espiritu Santo ba mo hinungdan nga dili na siya magpakita, o ang Espiritu Santo ba unsay pamulong bahin sa Espiritu Santo, Brad Ronnie? Ano yan? O kung atong Pamulong ni Kristo bahin sa Espiritu Santo. ang Ginoong Espiritu Santo ni Beren, matong pa niya, puli kini kaniya. Sa una ko, ang Biblia ni Beren nga gitawag ang tulong sa Dios. 14:25-26 sa Juan. Ingon ini matong sulan nga ang Espiritu Santo matong pa sa atong Ginoong Kristo at puli kini kaniya. Kini mga butang nga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban kaninyo ako. Atad, kung makagika na ako, ang magdadasig na mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa mga puli kanako. Di ang Espiritu Santo di ay mga mahal namong tigpaminaw, puli di na sa atong Ginoong Hesus Kristo. Na? Ang lain nga manlalaban ang Espiritu Santo. Ingos Kristo dayon sa Juan 16, City ang Todsatis, dili na kamo makakita kanako pag-usap kay mo pawa man siya. Kinsa naman di ay ang makita. Ang puli na hain ang dugang priba nga dili na makakita pag-usap, dili na makita ang atong Ginoong Kristo, Brad Macarayo. Yeah, mao ni nagdalag prueba tanan nga atong giingon. Gihimo lang ng gikataw-katawaan lang ta. Oo. Pero una-hunaan nga kita may katawaan mahoynoy nakatunggas tinuod. Unya pag-abot anak karon diha mao ni nga si Kristo mantos aman dili na kamo makita kanako. Kanang gigamit nila sa Mateo 24, 29, 30 tagna na pero gisulting Kristo ang tagna bas kalauman sa mga tao. Gitagna ba ni Kristo na kalauman sa tao nga mapalpak? Munang naa sa bersikulo 31-33 in ana sistema na karon nganong palpak katong nahitabo bitaw na wala nibalik nga anak sa tao dito sa 1833 sa Nobyembre 13 o sa Mayo 19, 1780 tungod sa giingon ni Kristo sa Mateo 23:39 ni Kristo kay sultihan ko kamo Sa Biblia nga, ini gitawag ang buhing pulong kay sultihan ko kamo nga dili na kamo makakita kanako pag-usab hangtod andam na kamo sa pagdawat sa gipadala ko kaninyo gikan sa Dios. O tanawa ang gipadala sa atong Ginoong Kristo gipadala sa ampuli kaniya mao man to ang Espiritu Santo. Gibasa ka gani Juan 14:26. Busa kining giingon nga sultihan ko kamo sukad karon dili na kamo makakita kanako pag-usab hangtod nga andam kamo. Do na gid poy mo abot. Pero ang moabot dili si Kristo. Ang hinungdan nganong si Kristo dili na makita sa mga tao pag-usab sa kalibutan tungod sa moabot. Munay klarong tagna ni Kristo sa wala pa lugar matuman na, sa wala pa moabot ang katumanan ana. Munay klarong tagna hangtod nga andam kamo pagdawat sa gipadala atong ipadala kaninyo na kinsa man na pumailain ang Espiritu Santo may gipadala. Gibasa Juan 14:26 busa maunay rason ngano nga si Kristo dili makita nas mga tao bisag unsaon pag pinaabot tanawa wala matuman 1880 1780 1833 tungod kay kung doon na may moabot walay lain mao ang Espiritu Santo sa ilang giingon nga Kristo wa gitay problema mutabang patahan ang ilang pag-ingon nga way Kristo mabalik unay mo angkon piki nga Kristo pero sa dapit sa Espiritu Santo diha ang istorya unya may tabo kay mao gina ang mutuli sa atong Ginoong Kristo sa kalibutan. mo na mga mahal na mong tigpaminaw, unya, naklaro na nato nga, dili na kamo makakita kanako pag-usab, hangtod mudawat kamo sa akong gipadala. O, si Kristo din ang mumalik. O, tanawara, unya mingon, katakatawar ba sila na nasayot kuno mi ana, nga atong itugan nga si Kristo ibalik, mubalik, amo bitang gitugan, pero nagkalahi lang tama, kay inyo hangtod karon. Kay kung panilang tagna to ribirin. Nganong ingon mas Kristo dili na kamo makita kanako pag-usab. Nganong mugawas magisbaba ni Kristo nga dili na kamo makita kanako wa kanang gipanggamit nila sa itas tagna kana. Dito man mo kana. Na mo lagi na diha nga among gisagang ang inyong bunal. Nya pay bunal nga makita kuno sa tanang mata basahon ta. Pinadig ilan ning ibasas maging Domingo kato ganina atong tubagonon man to pero
tiwas de kay basig makayo sila why tiwas tiwason tani. Ang pinadet Uno City mo ni ilang gingon na makita si Kristo mo balik, makita sa tanang mga mata. Nya kamo ng mga matahana, mutaon lang ta digid na ang atong mga mata may kisaaran ana o makakita niya sa pinadayag Uno City tanawa. Siya umalabot uban sa mga panganon. O makita siya sa tanang mata, sa tanang na nagdugang kanya, o ang tanang kabayan sa yuta, managminatay tungod kanya, oo, amen. Makita sa tanang mata, makita bitaw, o niya inyong mata na. O Katoliko po nagsulti kay makita man, sila mang mga mata makita, di man ang inyo, Ariputas Pentecostal, sila mang mga mata ha, di po ang Sabadista, di po ang kinini ang Katoliko, Iglesia ni Cristo, ila man daw mata, may makakita, kay sila may balikan, di man kamo, di mo na giingon nga magpuniti na lang mo. Pero kung ang Biblia man, giingon dili ginapos, kung matuman tumanono na, o matuman, kanus makita siya sa tanang mata, apil ang nagdughang. Gitudlo ba sa Biblia, Perdone? Kanus na buhaton? Di ari mo gitudlo sa Pinadayag Kapitulo 22, versikulo 7 kama 12 kama 20. Tanawa maabot ako sa dili madugay, bulahan ang magabantay sa mga pulong sa propesya ni inyong masahuna. Sa 12, tanawa maabot ako sa dili madugay, nga magabala sa akong ipamalos, sa pagbayad ngadto sa matag-usa, sumala silang binuhatan. Sa 20, ang magapanghimatod, may tungod ining mga butang nga nagaingon sa pagkatinuod, ako maabot gayod sa dili madugay, amin, pamandi ka na Ginoong Hesus. Kung makita siya, kay moabot, giingon sa Biblia mga malamutig paminaw na yung mga mata, apil tong na nagdughang. Kamo di ay nagdughang. Apil man to. O makita ninyo, asa mo po itong nagdughang, kinanglan, nga musibo na dito, ang tanang mga mata, makakita katong nagdugang, o dili nagdugang, katong mga tumuto ni Kristo niya, buhato na, dili man madugay. Ang labihan pong dugayan ninyo. Karon kay ang mga mata, dili man kamo may musudong niya na. Ang buhing pulong, atong pagabasahon kung kinsa o kanabay tumanonon o natumana. Kay dili man madugay. Sa unsang pagkadili madugay? Sa mabasa nato sa Mateo Kapitulo 10, versikulo 20, niya atong Mateo Kapitulo 10, mga mahalamong tigpaminaw, o ang iyang versikulo nga atong pagabasahon dinhi na gipatinaw nga dunay sukdanan kung buhaton niya kini kay atong oras doon naman kini lang atong pagabasahon para paghatag og kasiguruhan. Kapitulo 10 versikulo 23 ingon ini mga mahal mong tigpaminaw, pero sa gingon ko ang pulong ang buhing pulong unsay gingon dinhi nagingon niya kung lutusan ka mo sa usa ka syudad, gingnan ni Kristo yung tinunan, likay ngadto sa lain. Matod pa niya, kung lutusan ka mo sa usa ka syudad, likay ngadto sa lain. Makabalik na ako sa dili pa ninyo malukop ang tanang syudad. Makabalik ko no si Kristo, sa dili pa ninyo malukop ang tanang syudad. Arita sa ang pulong sa Dios. Kay ang buhing pulong mo to, diri atong tan-awon nga ipalibot ang iyang matinunan, di pa nila mahurot, makabalik na ako. Munang dali na, kaya di pagod mahurot paglibot ng syudara. Dinhe, mauni ang mo patinaw nga, ang Biblia, isultitag, mo isultis Biblia. Na, mahadlok mo mong musultian nag-ingon din sa 10:23, nag-ingon, kung lutuson ka mo diya sa usa ka lungsod, mahalay ka mo, ugato sa laing lungsod. Kaya sa pagkatinuod, sa dili pa ninyo malibot ang tanang mga lungsod sa Israel, ako nga anak sa tao, mubalik na. Kinsay gipalibot. Ang mga tinunan ni Kristo, kinsa mga mata. Sa mga matas tinunan ni Kristo, nga makakita nga mubalik na ko, di pa ninyo mahurot paglibot. Naglibot-libot pa ang mga tinunan ni Kristo. Amon kita katod ay nagmisyon nga magwali ni Kristo, dili di sa mga magwali di karon. Lagi kay man mubalik si Kristo kay tila mong giasyo nga sila di husto gud mo nga magpaabot, pero kay di man kamoy gisaaran, di man inyong mga mata mo na nga diya nato makita mga malamong tigpaminaw o ang oras lagi may abot naman napaunta, pero mga malamong tigpaminaw
among gipanikamutan nga masuod lagi sa Biblia ang among mga katarungan. O kung doon na may mga referensya, gibasa dili para supakon ang Biblia. Kung dili tinuod nga kami nag-ingon-ingon nga si Kristo dili na mabalik kay amo ra na, kundi si Kristo gyud mismo ato nang napamatud-an sa Biblia. O hangtod diha ang among ikalagad kaninyo og nagpasalamat kami sa inyong pagtiyaga sa pagpamati angtod natapos kay kung inyong undangan dili matapos di ninyo hibaw-an ang conclusion hitabo sa istorya adi gyud makuha nato ang maturan. Kini yung alagad evangelista Reverend Charlie Eugenio sarasab sa makauban nga mga evangelista. Kinusab si Brother Hermogenes Macarayo. Kinusab si Brother Rene Telebrico. Kinusap si Brother Romero Macamus. Inusab ang inyong ni Evangelista, Brother Juan Danilo Magalos, Kabibira, ito sa sunod ito, sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.